sad nga moderator sa moderator o ang moderator na magpaila sa mga pag-dialogue. Okay, so palihog ko hilom kaya nang magkadungog ta o si kinsa ning ato nga kanana moderator. Bro, sige live. Okay, so ang atong moderator siya usa ka researcher, author, and Juris Doctor, and also Vice President Association of Writers and Radio Announcers of the Philippines o AURAPI, President sa Ludabi Bohol, and former anchorman Bumbu Radio Philippines. YouTube niya Dr. DF. So, please welcome sa atong hatagan sa masipang pakpak, walay lain si Dr. Fidel P. Coretico. Atong pakpakan, atong hatagan sa masipang pakpak. Ladies and gentlemen, live worldwide from the City Square, Tagbilaran City, atong pakpakan ang duha ka mga maglalantugi karong hapuna. Welcome to Bohol. Ang atong tema karon, akong pamatudan nga ang tanang santos nga rebulto o imahen sa Romana Katolika, Dios o pagano o ilad limbong kini sa katawhan sumala sa Biblia. Adunay napulog-tulog ka mga kalagdaan para ang tanan nga maminaw tibuok kalibutan matugkad ninyo kung gikinahanglan ba gayon nga dunay mga santos. Rule number 1, constructive speech both sides, tagaan sila nato og napulog 5 ka minutos, 15 minutes. Unya man niana dunay cross examination 15 minutes. Timekeeper, get ready. Okay? And dunay pangutanang 1 minute tubag, 1 minute total 15 minutes usab ang ilahang conclusion. Unya rule number 3, dili mo gawas sa tima. So ang tima mga santos nga ribulto sa imahen sa Romana Katolika, Dios ug ilad. Kini lang mao'y tima. Number 4, kung dunay categorical question, kinahanglan tubagon kinig yes or no. Unya usa pa ihatag ang follow-up question. Rule number 5, gidili ang personal attack. Gidili ang bad words o pamalikas. Gidili. Professional debate and dialogue. Rule number 6, maminaw sa tubag. So man mangutana, kinahanglan ang nangutana maminaw sa tubag aron siya makasabot. Dili makig-istorya sa tapat. Give respect to the speaker. Rule number 7, kung adunay objection, kinahanglan i-address kini sa moderator. Rule number 8, kinahanglan respetuhan ang moderator ug ang moderator mubatlong sa matag usa kung mugawas na sa tima. Rule number 9, be professional. Gidili ang pagsinggit-singgit. Ug ato sa nga hangyo nga kamo sa audience crowd, mo respeto ta sa mga speakers, sa mga maglalantugi para hapsay ang atong pagpadayag sa kamatuoran. Walay kansaw ha, walay kansaw. Badlumon usab sa moderator ang mulapas ni ining maong reglamento. Rule number 10, kinahanglan nga ang moderator mubatlong kung mugawas na sa tima. So, more on tima. Rule number 11, ang dili motungha sa debate o dialogue adunay multa
nga 5,000 og tungod kay ang duha ni aman karon, so pakpakan nato sila kay dili makamulta og tag 5,000 pesos. Rule number 12. Panahon sa pangutana og tubag, kinahanglan nga dili mosapaw, walay pagsapaw. Kung dunay mosapaw kanila, naatay record diri, penalty 100 pesos. Withdrawable after sa debate. So, naay 100 pesos penalty, matag dunay mosapaw. Rule number 12. Adunay multa kung ang pangutana og tubag dili haom sa pima. So mao ni debate o dialogue nga dunay strikto nga multa para dili mo simang. So duha kini ka penalty and ready kita sa record. Ladies and gentlemen, ang atong oras alas 4:45 sa kahaponon gikan sa debate number 1, grand debate dito sa Luon, Bohol. Reverend Father Darwin Gitgano versus Ramil Palma sa Iglesia ni Cristo. Now, debate, grand debate number 2. Dialogue sa pagtuo here in the city of Tagbilaran. Introducing in the affirmative side, a soldier of Jesus Christ Synagogue. Let's all welcome, introducing Pastor Archie Anieres in the affirmative side. And introducing in the negative side, nga maoy mo patinaw, nga dili tinuod ang maong pamahayag, nga ang tanang santos nga rebulto o imahen sa Romana Katolika, mga Diyos-Diyos, pamatudan nga dili kini Diyos-Diyos, pamatudan nga dili kani ilag, pamatudan nga dili kini limbong sa katawhan, sumala sa Biblia. Let's all welcome the lone Catholic faith defender, Reverend Father Darwin Gitgano. And now, ladies and gentlemen, the debate proper formally starts. 15 minutes constructive speech for Pastor Archie Anieres. Timekeeper on. Okay, may hapon sa tanan mga eksyonan. Ang tema, akong pamatud-an nga ang tanang santos nga ripulto o imahe mga Diyos-Diyos pagano ilad o libong sa katawan sa Diyos sumala sa Biblia. Unang pagpamatod aniya sa Biblia sa Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilog nga mga ribulto nga mga larawan nga mga binuhat sa kamot sa tawo, plata, bato, kahoy, salapi ni bulawan nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan igsoon. Ningon si David sa Salmo 115, 1 ngadto sa 8, dili kanamo o Diyos, kundili kanimo ang tanang pagpasidungog o pagibaya kay tawo lamang kini. Pero nganong nagpasidungog ka sa bato kahoy. Ingon si Kristo Jesus, Lucas 4:8, simbaha ang Ginoo nga imong Diyos ug siya lamang ang alagari. Pero nganong nag-alagad ka sa batong kahoy? Unsay gingon ni David mga kitsunan, hain ang inyong Diyos, ang among Diyos ana sa langit, mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, ang ilang mga Diyos-Diyos, mga binuhat sa kabot sa tawo, plata, bato, kahoy, bulawan, ni salapi. Adunay mata, apan dili ka kita.
adunay ilong, apan walay kinabuhi. Adunay dalungan, apan dili kadungog. Adunay kamot, apan dili kay kibay. Adunay tiil, apan dili kalakaw. Bakol, ang mga Diyos-Diyos o ang misalig sa mga Diyos-Diyos na isama kanila. Naingon-ana ang mga tao. Naingon-ana ang mga tao mag-aksyonan. Subok kay palandugon. Tungod kay nga naman, unsay gingon sa barok size 4-5. Makakakita kayo sa Babylonia ng mga Diyos-Diyosan, yari ng kamay, ng gawa, ng tao, na labis na kinatatakutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila nang makita ninyong ipinagprosesyon ang mga ito at pagkatapos ay kanilang sinasamba. Prosesyon ni Maria ilan sa katauhan. Dili dapat si Maria ang simbahon o kalagaran, pero unsa lagi buhat gilangkat ang ikrang sugo sa Biblia diya sa katedral. Dili na ni mo mabasa mao kining rason nga ato mga katigwangan nangailan o nagalimbong gibutahan. Brother, unsay kanang sugo? Ayaw pagbuhat o larawan o Diyos ni bisan unsan dagway sa larawan sa tao. Dinhi sa yuta, ibabaw sa langit. Objection, Mr. Moderator. No. Una, nasa atong rules din nga di mo singgit. Ikaduha, gipirmahan naman na mo nga di mo singgit. O niya, naimulta ang mo singgit. O dili haom sa tima. Nagisgot naman na siya pagsimba sa larawan. Ang among topic, iyang pamatud-an nga mga santos nga ribulto Diyos-Diyos. Romano Katoliko Diyos-Diyos. Wala magisgot din ni pagsimba sa Diyos-Diyos. So kanang magisgot og pagsimba, nilapas na sa topic nga among gipirmahan, Mr. Moderator. Okay, objections noted. Just emphasize the main point and have a professional way of explanation. Proceed. Okay, huwag man kumisinggit, Ikson. Huwag kinitunada sa tingog sa alagad sa Diyos. Objection, Mr. Moderator. Naaman din amo singgit. Asa to nga kuhan? Ang singgit ito. Naman ni ato ni patuman. Be professional, dili mo singgit-singgit, kinahanglan nga badlungon usam sa moderator ang lapas ni ini nga rules. So, bawal ang singgit-singgit. Imo man nagipirmahan. Okay, ako hinayan kami ng tingog. Yung mga mayroong gingon, Ikson, pero mga ginakong tingog, usa kay pangilista sa Ginoo, Ikson. Ayaw pagyugbo, ni bisan unsa, nga Diyos-Diyos, kay ako. Objection, Mr. Moderator. Ang topic din dili pagyukbo sa Diyos-Diyos, kundi pamatud-an niya nga Romano Katoliko nga larawan Diyos-Diyos. Wala diri sa tima, Mr. Moderator, na magyukbo ta Diyos-Diyos. So, matud pa din ang mugawas sa tima at ato man gipirmahan pinangga nga igsuon panahon sa pangutan na Oktobag kinahanglan nga ipahiluna og ang maong kinahanglan ang dili mo 11 kinahanglan na moderator mo badlong kung magawas na kini sa tima. Mr. Moderator. Okay. Okay. The general topic akong pamatud-an nga ang tanang santos nga ribulto o imahen sa Romana Katolika Dios. The question is what? Pamatuod nga kini Dios. Ang pagyukbo is how. The issue is not how, but the issue is what. Give proofs. Okay. Pero unsay gingon sa Ginoo, ila ko nung giprosesyon sa mga pagano. Objection. Ang Diyos, no. Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, I am ako siyang gi-optan para malikon
ang pagkuhan dili dapat mag-objection para dili mapa-direction. Dati si strategy son, paumana ang 15 minutes para masabtan sa mga tao. Na, Diyos, manatanan akong gisgutan. Okay. Okay. Pastor Archie, kining Diyos lagi ato tema pero dili pagyukbo sa Diyos. Ang ato i-explain ni Pastor ani moderator nato nga atong topic is what, dili how. So man nga focus lang sa what. Okay. Hanggang Hexon. Palayan ta, unsay gingon sa Biblia, hindi naiiba ang isang sirang pinggan nang walang pakinapang ang mga Diyos-Diyos ang iyon na nakalagay sa kanilang mga templo. Ang mga mata nila'y puno ng alikabok, nadala ng mga paa ng mga taong pumasok doon. Inikidado sila ng mga pari sa pintuan ng templo upang hindi mapasok man ng magnanakaw. Kaya't nakukulong ang mga Diyos-Diyosan na parang sirang pinggan at nakatakdang patayin dahil sa pagtaksil. Ipinagsisindi sila ng mga pare ng maraming ilaw higit sa kailangan. Ngunit isa man nga ito'y hindi nakakikita ang mga Diyos-Diyosan iyon. Kining ripulto, di makakita? Makakita ba Nixon? Dili. Nixon. Buhat 17:29. Busa kay mga anak man kita sa Diyos. Dili nato nonaon nga ang pagka-Diyos sama sa dagway, sa larawan sa tao, nga gibuhat sa kahanas sa mga tao. Dili pa na masabta Nixon or napakabutang bungol ka lang. Kaya nga naman, naisama ko no ang mga tao sa mga Diyos-Diyos Nixon. Unang Korinto 17:19, huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan gaya ng ginawa ng ilan ayon sa nasusulat. Umupo ang mga tao. Objection, Mr. Moderator. Nagisgot na po siya pagsimba. Ang atong tema nga Romano Katoliko nga mga imahen Diyos. So, mo na ipamatud-an ni mo pinangga kay suon nga Diyos. Ayaw pamatud-an nga nagsimbag Diyos kay supak. Objection, Mr. Moderator. Wag ko rin yung nagsimba mga Diyos. Okay. Akong giingon nga ang mga tao nga nagsimba ni Ribulto. Usa kini ka Diyos, wag ko rin nga mga tao nagsimba og Diyos. Okay. The speaker, if the speaker has no more other supporting biblical text to prove nga kining maong mga Diyos supak sa balaang kasulatan, then for purposes of comprehensive understanding, you can proceed, cite all the biblical text, and it's up for the interpolator to interpolate right after. Proceed. Thank you, Mr. Moderator. Ningon ako ng Korinto 17:20. Ayaw panundog kanila sa uban, sama sa nagibuhat, nga sila na nagpista, na nagkaon, na naginom, na nagsayaw. Anong ibig kong sabihin? Kung ang Diyos-Diyosan o ang pagkain hinandog sa mga Diyos-Diyosan ay may kabuluhan, hindi. Walay kabuluhan. Kaya matod pa nila, kaya ang ilang mga ginahalad ngadto sa mga yawa, wala sa Diyos mga kaigsunan. Wala malipay ang Ginoo, ma'am, sir. Kung maghatag kag pili ni aning Ribulto. Walay pili. Unsay gingon? Diha sa gipadayag 9:20. Ang mga tawo nga wala mga matay sa katapusan sa hambak sa kalibutan nga nagpadayon sa pagsimba sa mga yawa, sa mga binuhat sa kabot sa tao. Kining Ribulto, binuhat sa kabot sa tao. Adunay mata, dili ka kita. Di na sure kinahanglan i-prove soon. Kung dili ka magpabutan-butan, magpabungol-bungol. Ikadong Korinto 4:4. Gibutaan sila sa Diyos nga nagyuminar din kalibutana. Tungod kay ngano Ikson, tungod kay lang ginisimba ang mga bato nga gikan sa simento, Portland cement, premium cement Ikson. Pagsimba. Ikson, Objection. no, wako rin nga pagsimba. Ako lang gipalikon. Kung saan Diyos. Objection, Mr. Moderator. Okay. Daghan ako kay kalapasan ako pinangga kay Sony pero mamagod siya ani.
Okay na siya mo pirma naman. Pastor Archie Anides, Soldier of Jesus Christ, di pirma. Nga kinalan di mo singgit. Nga sino mo nagsinggit, nagsugod. Pagsugod, nagsino magsinggit. Nga ikaduha, dili mo gawa sa tima. Nagisgot naman niya pagsimba. Ang topic ani is specific. Focus lang sa Diyos. Pamatuod di mo nga ang rebelto sa simbang Katoliko, Diyos, period. Ayaw pag-apil ng pagsimba kay wa man na diri sa topic. Kay kung naa pa na sa topic, pasagdan na ta ka. Mr. Moderator. Okay. Speaker, we understand nga ang imuhang pamaagi sa pause mo na. Okay. Ang imong pamaagi sa pagpadayag at it's an emphasis nga imuha gyud nga i-loud speech, no? Ay speech ka mo sulti. So we consider it, no? Ikaduha, there are a series of objections from the negative side na imuhang ipadayag is how giunsa, and the request is focus on what. This is the last consideration, considering nga na kay 9 minutes consumed. And if do not kapay dugang nga mga ebidensya to prove as what, focus on what, o wala na, then for purposes of comprehensive understanding, you can proceed. It's up for the interpellations to proceed with the interpellations. Thank you, Mr. Moderator. Ningon si Apostol Pablo, diya sa Roma 1:21, ngadto sa 32, kaysa inihila nila ang Diyos, wala nila paghimayaa ni pasalamati. Ang ilang mga salabutan ng itkitan, matod nila, maalam sila, apan mga buang-buang dihay. Nga naman Apostol Pablo, imbes si mayaon nila ang Diyos, na mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, maunahin ang gihimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tao. Binuhat sa kamot sa tao. Unsay na itabo tungod sa kagay ulo sa mga Romano 24, apan gipasagda na lang sila sa Dios diya sa malaway nga gitingwa sa ilang kaugalingon. 25, Apostol Pablo, kay ang kamaturan mahitungod sa Dios, ilang gipulihan og bakat ang kamaturan og may ilang gisimba o giampuan ang mga Diyos nga unta ang magbubuhat sa langit o sa yuta, mo'y simbahan o gibayahon, pero ang mga tao. Objection, Mr. Moderator. Naman tayo gipirmahan, God, Mr. Moderator, nga dili magsinggit-singgit. Abo, naaman siya ani pagkama, God, di professional, dili mo singgit-singgit, kinahanglan badlungon, na dire, kinahanglan badlungon usab sa moderator. So naaman din nga badlungon. Ako lang ning ipaibaw, Mr. Moderator, kay gipirmahan maguni na mong duha, Mr. Moderator. Okay. For purposes of reassessment, rule number 2, rule number 3, dili mo gawa sa tima. Rule number 4, categorical question. Rule number 5, no personal attack and bad words. Rule number 5, maminaw sa tubag. Rule number 6, adunay objection. Rule number 9, kinahanglan respetuhan. Rule number 9, be professional o dili mo singgit o kinahanglan badlungon usab sa moderator. Hatag kuno o pamaagi the way nga is soften ang imong wordings, parang malumay talaga. Okay. Okay, salamat Mr. Moderator. So, ningon si Apostol Pablo, di sa Roma 1:25, kaya ang kamatuoran, mahitungod sa Diyos, gipulihan o bakak ang kamaturan. O may nagisimba o gialagaran ang mga binuhat sa kamot sa tao, nga unta ang magbubuhat, nga maunta ang angay direct connection. Muna yung tabo sa mga tao. Muna gilagaran ang ribulto. Iksoon. Congratulations, the very improved way of delivering. So, karon, Additional bonus. Proceed. thank you, Mr. Moderator. Karon, unsay na itabo, 26. Ang ilang mga babay, wala na nanagawi sa pagkababay, o nakigunay sa pagkigilawas sa mga babay to babay. 27. Objection, Mr. No. Moderator.
tungod sa Diyos. Objection. Mr. Moderator, ang tima, labot naman siya sa mga bayot. Ang atong tima dili about bayot o tumboy. Specific man atong topic, Mr. Moderator. Unya, ang mukawa sa tima nasa rule number Okay. 9, kinanan badlungon sa moderator. Ano nabot naman siya sa bayot? Number 3, Mr. Moderator, dili mo gawa sa tima. Ang ato tima dinhi ako pamatud-an nga ang tanang mga santos nga ribulto imahin sa Romano Katoliko Diyos o pagano. Wa maghisgot dinhi nga mga bayot ang Romano Katoliko ug mga tumboy. The objection is sustained. The topic specific phrase is out of order in violation of rule number 7, dili mugawa sa tima. Focus on larawan. Dios. Okay, Mr. Moderator, ang Roma 1:21 to 32, naghisgot to siya Diyos. Ang rason nga mga tao, nangatumboy, nangabayot, nakikunay, nakigilawas, tungod ni aning ribulto, kailang gisimba. Ipaling ko na, wala isot sa context. Mr. Moderator, ang topic manggo nato dili pagsimba sa larawan. Di ba? Nag-isgot na siya pagsimba. Wa jud siya magpamatuod sa tima, Mr. Moderator. Wa niya magpamatuod nga Romano Katoliko ang imahin mga Diyos. Naabot na siya sa mga bayot. Sa inyo na iway bayot. Wala, Mr. Moderator, focus lang ta sa tima, dili ta personal. Nangana sa ikatulong rule, dili mo gawa sa tima. Okay. Final declaration for the speaker. Please proceed, profs, nga ang pamatud-an nga ang tanang santos nga ribulto o imahen sa Romana Katolika mga Diyos unsay mga pruiba nga kining tanan mga Diyos ilad og limbong. Ang imong gi-emphasize is how. The issue is not how. The issue is what. Prove nga kining maong mga imahen, kining maong mga ribulto nga naa sa Sagrada Katolika, mga Diyos, what? And give proofs, not how. Giyon sa pagsimba. Please, be in proper order. Okay. Final. So, gingon direksyon, diya sa Isaias 44:9, sila nga na nagkulit sa usa ka libulto nga larawan, silang tanan lunlon kakuwangan. Og ang mga buta nga ilang gikalipayan, dili magapulos, og ang ilang koglingon nga mga saksi dili makakita, ni makaila aron sila pagapakaulawan. Walay hinungdan, walay pulos, kining libulto, igsoon. Unya, gingon din kinsay na nagkulit sa kalarawan sa Diyos. Gamay nga Diyos. Kung nagagtunaw o usa kalarawan, dito ta sa 3:6 soon, ang panday sa kahoy, nagapailuna sa usa ka pitik, o ginabadlisan niya kini sa usa ka lapis, ginahinluan niya kini sa mga sipilya, o ginabadlisan niya kini sa kumpas, o gitsuraan niya kini sama sa dagway sa usa ka tawo, sumala sa kaanyag sa usa ka tawo aron siya magpuyo sa balay pagkaluoy igsoon. Karo kayo nga gispesify sa Biblia nga dunay usa ka panday, giputol ang kahoy, gisipilyahan, gikulit, gipurmohag dagway sa tawo, unya gibutang sa asa igsoon sa balay. Unsay naitabo mga kaigsunan? Unsay naitabo sa mga tao karon nangabuang matod ni Apostol Pablo igsoon. Dili na personal, sir. Roma 1:22, matod nila, maalam sila at panangahimo silang buang. Ngano man igsoon? Imbes si mayaon nila Diyos, ako ning gibalik. Imbes si mayaon nila ang Diyos, nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, mo na ni gimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tao. Kini mo santos. Kini mo santos, kini bulto. Binuhat sa kamot sa tao, sakitan ka, ma-objection ka, kaya nga naman, mahadlok ka nga mamatudan sa mga tao. Ikson, mao ka na kamaturan. Unsa man unsa sa inyong pagtanaw ni Nanay Pili?
Napanibili sa mong pagtanaw. Gibunyagan sa pare nga kinesya. Kinesya si Senyor San Vicente. Ang ribulto, gibunyagan mga kaigsunan nga kinesya si Maria. Mao ba na igsoon mong Diyos? 2 minutes left. Mao ba na ang imong pasigarbo? Kabinuat sa kamot sa tawo. Igsoon. Dili pa mohukman karon. Pero nagatuban ninyo igsoon sa Ginoo. Tanan nga nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Giparehag 21 reminders. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga magkaliwason, ang mga mamamarang, ang mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, di aning ribulto igsoon. Itambog sa linaw nga kalayo o gasopre o baok kadto ang ikaduhang kamatayon. Kinikson, do you think na ni pili, ma'am? Gipalit nimo diha sa mall? O niya pinitahan? 1 Pinitahan? minute more. Mao ba na igsoon? Human sa sakripisyo sa itong Giniso Kristo nga nagpalansang sa krus, gibunan-bunalan, giduslak sa kilid, aron kaluwason. Pero siya lagi buhat, gipatuo ang mga tao igsoon, di ining ribulto nga walay hinungdan. Ha? Walay hinungdan, binuhati sa kamot sa gipintalan. Wala ni sa Biblia igsoon. Kini si Senyor San Vicente nga dunay pako. Napay tao nga dunay pako. Wala igsoon. Binuhan 5 ni. seconds left. Wala kini siya gahom. Atubangan sa Dios. Dapat adigson, sunugon, ilubog, ilabay. Kaya sa kingon, sa kipareg 20, no? Sa kipareg 20, ang mga yawa nagpuyo sa ribulto. 10 Kalarawan seconds. mga kaigsunan. So I hope nga inyong mahibaw-an igsoon nga mo na tinuod. Ayon lang pagpapakabuta-buta, sir. Ma'am. Okay, time. May gala. Humanan ang pamatudan Cebu sa kinakusgan nga tingog sa itong affirmative side nga si Pastor Archie Anires kansang tingog miabot sa kapituan kabuktot sa Soldier of Jesus Christ Synagogue. O karon atong ihatag ang cross-examination for 15 minutes, 1 minute per question and answer. You have the floor, Father Darwin Gitgano. Tayong hapon ka na itong tanan. O sa kong pinangga kayo na igsuon. Unang pangutana, imong gikutlo ang Habakuk 2:18. Ang tema na to, pamatud-an mo nga ang tanang santos nga ribulto o imahin sa Romano Katoliko Diyos ilad limbong kini sa katawhan sa Dios sumala sa Biblia. Ang pangutana kining Habakuk Old Testament man eh. Sa tinud-anay nga Pastor Ache, diha na ba ang Romano Katoliko sa pagsulat sa Habakuk 2:8? Diha na, wala pa? Hello. Diha na. Mga pagano, nga mga pagtulunan, gi-change lang igsuon diha sa mga pangalan. Instead of kaniadto, Astarot, Darok, Molok, Ashira, igsoon, gipulihan, Maria Vicente, San Lorenzo, gipulihan lang igsoon, ana. Mo ni Habakuk, reperado na igsoon. Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilok, nga mga libulto, nga larawan. Libulto man na, larawan man na, nga nagatudlo sa mga tao sa kapakakan. Wa na gitudlo nga maayo. Sunod, okay na. Sunod pangutana, nasayod ba kang ang Romano Katoliko natukod before Christ? Ang imong gikutlo after Christ? Ang Romano Katoliko natukod after Christ? Ang imong gikutlo before Christ? Nasayod ka na wala? Yes or no? No, Mr. Moderator, ang topic, Mr. Moderator, about Diyos. Wala ta nagisgot din eh. O gano'n saan natukod ang Romano Katoliko. Diyos. Okay. Mr. Moderator, ako lang gikuan ba kay iya mang gikutlo og Habakuk 2:18 nga wa pa man ang Romano Katoliko niini. So, nganong imo man ning gikutlo, nga wa pa man ang Ruling of the simbahan. chair. The interpolator has the right
to use the biblical text. Palihog speaker, listen. The interpreter has the right to use the biblical text in paghatag o mga pangutana. So out of Habakkuk 2:8, you can proceed with the questions. Time left. Salamat, Mr. Moderator. Proceed. Kay mo siyang gipadlong. Kay imo mang gipahid ang Habakuk kapitulo 2 bersikulo 18 sa Romano Katoliko nga wala pa man ang simbahan ni anang panahona. Ang pangutana, anong giapil man nimong Romano Katoliko diha nga Diyos ang mga tribultos Romano Katoliko nga wala pa man mo exist ang mga matud pa nimo ribulto o Diyos sa Romano Katoliko. Anong mang imong gikutlo na nga pa man mag-exist sa simbahan? Tubag. Habakuk 2:18, unsa kuno'y kapuslanan. Apil na ang present tense mga kaigsunan o future o sa naitabo na o wala pa. Unsay kapuslanan kung magbuhat pa ka lang sa mga linilok nga ribulto nga larawan nga mga binuhat sa kamot sa tawo. Wala nagingon nga nag-exist ang Katoliko sa before o after mga kaigsunan. Ang diskutan dire kining ribulto sa Romano Katiko binuhat sa kamot sa tawo nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Sunod pangutana, sumala sa Biblia unsa may kahulugan sa Diyos. Diyos, ingon sa Salmo 115, ang ilang mga Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Plata, batog kahoy, adunay mata, dili kita. Adunay ilong, dili kasimhot, kini ribulto. Diyos, dili kadungog. Dunay dalunggan, dili kadungog. Ang misalik sa mga Diyos, naisama sa mga Diyos, igsoon. Monay kahulugan sa Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Apil ba nang imong gunitan, Diyos na? Apel, Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Dunay mata, dili ka kita. Dunay ilong, walay kinabuhi. Dunay dalunggan, dili kadungog. Nagtutlo sa kabakakan sa mga tao, igsoon. Kini. Sunod pangutana, sa 1 Corinto 8:4, ang kahulugan sa Diyos mo kini, ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Sa ato pang Diyos, uyon ka ba nga ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod sumala sa Biblia? Dili tinuod, ang Diyos, kini dili tinuod. Dili kini tinuod. Ako pangutana, pinangga, yes or no lang, uyon ka ba or dili? Speaker, based on the rules, when a categorical question is raised, rule number 4, you have to answer yes or no. Categorical question, go. Yes. Okay, uyon ka. Sunod pangutana. Okay, explain ko, yes. Explain. Doon na may 1 minute. Mga butang nga dili tinuod, kini tuyo tay tinuod ni nga Dios. Doon ay usa ka Dios nga matuod nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang uban mga igsunan nga binuhat sa kamot sa tawo. Objection. Gitawag ka na Dios. Moderator. No, Mr. Moderator, I have 1 minute. Lagi. Objection ko. You still have the 1 minute, but yet pause. Ikat man na to. The Fine. basis of objection, what rule? Gikan pagsugod, wala naman siya mutuman sa among rules. Hindi magsinggit-singgit. Okay. Mr. Moderator, di man bungol ni mga tao din makadungog man niya, kusog po kayo itong kuan na perting sa bama mo bitan. Okay. Oh. This is a matter of professionalism. Atong gihangyo, na kining debate, it's more on a dialogue. So, agatong pagpasabot, it's mind and heart. Kung imo nang iagi sa kasilag, kasuko, by way of singgit, it's anger. So, ang ato is, ipadayag, agato ang gugma nga pamaagi sa Dili pagpadayag. kasuko. So, I would like, the moderator would like to appreciate kaganiha sa speaker Archie, kaganiha nga very soft ang imong pagpadayag. Not a matter of anger as a mode of expression. Proceed. Control. Pastor, kanang imong gigunitan nga si San Vicente Ferrer, kaya Diyos, giuyunan man imo nga dili jud tinuod, way tinuod nga nagrepresentar. Kanang imong gigunitan, tinuod ba nga dunay Senior San Vicente? Yes or no? Dili tinuod nga dunay Senior San Vicente, yes. Ade, ako ba na ba? Tinuod ba, historically speaking, dunay tinuod nga Senior San Vicente? Yes or no? Naa, wala.
Sa Biblia wala. Di mangutana. Wa ko mangutana Wala. No, wala. Katigay ka, sige. Wala. Asa to pa way San Vicente Ferrer nga tinuod. Walay Senyor San Vicente Ferrer nga tinuod. Aki sa man itong San Vicente Ferrer nga tao. Panahon sa 15th century. Wala sa Biblia. Di. Mao gani. Wala sa Biblia. O niya kita duwa mo sa Biblia, di puta tinuod. Wala sa Biblia. Di, mangutana ba? Ang definition sa Diyos dire. Ang Diyos dili tinuod, way nagrepresentar nga tinuod. Nga doon na may tinuod niya San Vicente Ferrer. Sa Katoliko lang ni. Nga Diyos. Walay labot sa mua. Dili ako pangutana Mr. Moderator, kabahin sa pagkatao ni San ako pangutana ba doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer? Yes or no? Wala. Wala. Yes, wala. Unsa may imong ebidensya nga wala? Wala sa Biblia. Wala tayong mabasa sa Biblia nga doon ay Senyor San Vicente Ferrer. Inyo lang ang claim sa history. Inyo lang. Pinangga na ikso. Gama-gama. Naibaw naman ka nga tungha siya after na sa pagsuwat sa Biblia. What are you na sa Biblia? Unya ikaw wa po kas Biblia, ako po mas Biblia, idilita po tinod. Dili ka tinod. Tinod? Dili tinod. Kaya naman. Unya, ni ang manini. Nataw si San Vicente Ferrer, usa ka Frances. Objection, Mr. Moderator, out of topic. Sumala sa Biblia. Wala sa Biblia. Okay. We have the ruling on estoppel. The speaker is stopped for denying the evidence of San Vicente Ferrer. You are now handling the image of Saint Vincent Ferrer, and therefore you are stopped. The speaker can be stopped for denying. Proceed interpellation on San Vicente Ferrer. Larawan. Sunod pangutana, pinanggap may igsoon kay wala may tinuod niya San Vicente Ferrer. Okay. O niya, kanang imong gigunitan, kinsa man na? Dili ni si Vicente Ferrer. Kinsa man na? Ribulto ni, nagibunyagan sa mga pare. Si Senyor San Vicente Ferrer, manitinood, dili. Ribulto ni. Therefore, kung di na si San Vicente Ferrer, kinsa man na? Ribulto. Nagibunyagan, o Senyor San Vicente Ferrer, gibunyagan lang. Okay. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana sa Isaiah 44:17. Nga ang Diyos nga larawan giilan nila nga Diyos. O mingon gani ang mao naghimo sa larawan, simbahon ko ikaw nga ikaw ako Diyos. Luwasa ako kay ikaw ang akong Diyos. Ang ilang larawan mao ang ilang Diyos. Tugani ko tinuod. Giisip pas Katoliko kanang imong gidadang nga ribulto karon, nga ako na nang pangayuon. Kana nga ribulto nga imong gigunitan, giisip ba na namong Katoliko nga Dios? Yes or no? Dios. Iisip ninyo. The question is categorical. Answer the question again. Kanang maong laraw. Speaker, when there is a question, listen. Please do not speak with the speaker. Rule number 3, 4, 5, 6, 7, 8. Listen to the question. Ang pangutana mo, proceed. Ang pangutana nato, giisip ba jud sa simbahang Katoliko nga ang larawan ni San Vicente Ferrer nga imong giisa-isa Dios? Yes or no? Mr. Moderator, Yes or no? ang question is answerable ninyo, dili sa mua. Ha? The question is categorical. Rule number 4. You should answer yes or no. Signed by Pastor Archie Anieres, Reverend Father Darwin Gitgano. You have to answer categorical question, yes or no. Proceed. Yes. Follow-up question. Sunod pangutana, asa may dokumento nimo nga nanudlo mi nga giisip namo ang larawan sa mga santos nga Dios? Asa na ba? Son, makita. Tiludhan, giampuan, gipangayuan sa Objection, mga tao. Mr. Moderator, wako mangutana gisimba. Ako pangutana,
asa mabasa nga official, natoy official document, Church of the Fathers, CFC, Catechism of the Catholic Church, asa man nga document sa simbahan nga nagtudlo nga ang mga larawan sa mga santos among giisip nga Dios. Dili mabasa diha sa inyoha pero mabasa sa Biblia. Ani mabasa, wa may Wala manudlo. wala diha sa inyong libro. Imong ang kunon karon nga wa may manudlo. Pero makita sa mga tawa inyong badlunga. Okay. Di, mga tao. ako pangutana ko, imo bang ang kunon karon kay wa man sa dokumento? Wala kami manudlo niya na. Yes or no? Tanawa inyong libro. Wa ko nagbasa sa inyong libro. Okay, basahan ta ka. Ah, Ni adinhi sa our Catholic faith, we do not worship the saints or their images. We only venerate them. So wa na mo isipa ang gigamit kapin na sa ang among gigamit ni veneration, dili adoration. Kung adoration pa, among giisip siya nga Dios. Naaman sa document sa simbahan, gawa na mo isipang larawan. Mr. Moderator, objection. Question lang, question, dili explanation, question lang. Di ko naman nangutan Proceed with the question. Objection. Proceed. Nabalit. The moderator, this is now the period for interpellation. May we remind the interpellator to reserve all the remarks during your time. So proceed with the specific questions. And speaker, get ready for the answer. Nakatupag ko ganina, kaya mong kong ipamutana. Nagkaroon, ang pamutana na ko, Pastor Archie, uyon ka ba nga wa kakabasa sa pagtulunan sa simbahan? Wahin, Yes. sapat, respeto na mo sa mga larawan. Nakabasa ka wala? Wala ko mibasa ang inyong libro. Kaya na ay Biblia na ay basahon. Salamat. Sa ato pa, nganong naingon man ka, nga nagsimba may isip, among giisip ang larawan nga Dios. Gawa man day kakabasa sa pagtulunan sa simbahan. O apil sa sugo sa Ginoo, sa ika-8 na, ayaw pagsaksi og baka patok sa imong isikataw. Pangutana, kay wa man mi magtudlo, imo bang ay uyunan karon nga ikaw ray nanudlo niya na? No, Mr. Moderator, dili na ko yunan. Niingon ang Salmo 115:1-8. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya o Dios o dili kanamo. Sabutabol na siya. Ang ilang mga Diyos adunay mata, dili ka kita. Adunay dalunggan, dili ka dungog, ma'am. Adunay baba, dili ka sulti. Adunay tiil, dili ka lakaw. Dili pa ba na masabot nga Diyos? Sunod pangutana, pinangga nga Archie. Kay imo man jong ipamugos, unsa may kalainan sa idols, Diyos. Naibaw ba ka unsay kalainan sa idols and icons? Yes, naibalo. Sige, unsa may kalainan? Idols or just Diyos, an image of representation of a God used as an object of worship, mga kaigsunan. What is just Diyos? Representative kuno sa dili tinuod nga Diyos. Sample, icon, God image likeness, statue, figurine, idols, carving, graven image, false God, mga kaigsunan. Maulaw ta, sir. Okay. Ano si Diyos? Sunod pangutana. Ah. Unsa may meaning icon? Tara, icons, representations of a God used as an object of worship. God images, likeness, kapariha lang. Pero dili tinuod. Diyos, dili tinuod. Nga Diyos. Sunod pangutana pinangga nga Archie. Kay pertiman yun mong pangugat, kining mga tao nga doon ay mga ribulto o larawan sa mga Diyos-Diyos, kung sa may saan nila, kung mapaton sila. Impirno. Sumalak sa Biblia. Mind you, yes. Okay, isayt na ko. Okay, ang magsampit, impirno, gipareg 28. Apan ang mga talawan, mga wala magtuo, mga malaway, mga mumuno, mga magkaliwason, mga mamamarag, mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon itambog sa linaw nga kalayo ug asupre ug mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Salamat, Pastor Archie. Nga may imperno din doon ay mga larawan sa Diyos-Diyos. Kung sa may mahitabo ni mo nga doon naman kay patik sa larawan sa atong Ginoong Objection, Mr. Moderator! Objection, Mr. Moderator! Basis of objection. Personal matter, Mr. Moderator.
The main point is larawan. Ang pangutana kanang larawan nga naa sa imong tuo nga kamot, Ato ba kon? please explain. Hingon ka nga kung dunay na ay larawan, may perno. Explain. Okay, explain mo. Okay, explain ka. Akong i-concise, ako pangutan na ha. Imong giingon nga ang tanang magbaton og imahen og larawan, nangugat pa akong pinangga kay Son, ma-imperno. Apil ba kaniini kay doon naman kay patik? Dili ko apil. Explanation. Okay. Explanation. Para sa audience, gato ang affirmative speaker, doon ay larawan sa patik di sa tuo nga kamot o diapod sa wala. So, iyang gipamatudan nga kung kamo doon ay nagbaton og larawan. Masuod ba sa imong lawas o asa dapita, maimperno. So, ang pangutana sa atong interpelator, Father Darwin, kay mingon ka man maimperno na may larawan diha sa imuhang kamot. Ikaw ba maimperno? Dili, tubag, dili. Ano man? Wala ko nagsimba sa larawan, pero unsay gibuhat sa mga tao, giludhan, giampuan. Objection. Wala ko nagsimba. Ang usaka So, okay ra, bot pasabot, Pastor Archie, okay ra, magbaton og larawan, basta di simahon lang. Yes! Ayaw simbaha, ayaw pistahe, ayaw ampuhe, ayaw ludhe. Okay. Sobra yung gibuhat. Mode pinangga nga pastor na kay larawan. Dako larawan, tungod kay nga naman, ato panahon na, wala pa ko'y kabangkaagan, diya sa pulong sa Diyos. Pero wa ko naisip ini, nga akong Diyos, o akong ginudhan, wala igsoon. Tungod kay nga naman, ang Diyos, Espiritu, o nga managsimba kaniya, kinahanglan, managsimba, diya sa Espiritu, sa kamaturan, dili sa ribulto. Salamat. Sunod pangutana, doon na nang bukay patik sa pikas, tiger man na. Okay ra dai magtato, bisag pastor na. Yan ay tato nga tiger, okay ra na siya. Kung pastor na ka, dili pwede. Dili. Pero kini siya napatik siya sa dili pa ko pastor. Wala pa ko kailang Ginoo, wala pa ko kabasa o Biblia. Apan sa diyan nakabasa ko sa Biblia, bawal sa usa ka tawo nga iyang hugaw-hugawan ang iyang lawas. Karon nga nakabasa na ka sa balaang kasulatan, willing ba ka nga langkaton na to na? Willing kayo. Willing nga lang katon. Gani aduna na tay. Asunod to kay palangkat ni sa igsoon og liser igsoon. Kaya naman balaan og templo sa Dios ang atong lawas mga kaigsunan. Salamat kay imo ng langkaton. Langkaton! Para hindi ka ma-appeal sa imong katarungan nga maimperno ang dunay Diyos. Salamat, nalipay kay ko. Kay imong langkaton. Sunod pangutan ng pastor. Nabasa ba nimo litra por litra nga ang imahen sa Romano Katoliko Diyos? Dios sumala sa Biblia. Dinabasa ba nimo? Yes or no? Napamatudaan diya sa Biblia. Ako pangutan na, Mr. Ako pangutan na litra por litra. Okay. Bisag usa lang kay ila litra por litra man di man atong katarungan. Ato na ibalik nilang litra por litra. Nakabasa ba ka sa tanan nimo daghan kay teksto gigamit, nakabasa ba ka sa usa lang ka linya nga ang rebulto sa Romano Katoliko Diyos? Nas Biblia Salmo 115 kaklaro ana oy. Ako pangutan na ba? Litra por litra na kay nabasa wala. Romano kini day Barok 6:4-5. Makakita kayo ng Diyos ang yari sa kahoy ginto at pilak. Mga Diyos ang iyo na pinapasa ng mga tao. Labis na kinakatukutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila. Huwag kayong matatakot sa mga Diyos ang iyon. Kahit makita ninyo, ipinagprosesyon ang mga ito. Nabasa? Na ba kayo nabasa nga Romano? Katoliko siya? Posisyon. Wala. Usap na inyong gibuhat. Dili ako pangutan na ba? Nagposisyon. Bakit mabasa? Posisyon. Ako pangutan na, Pastor, ang term, nakamang ko diri sa tima, pamatud-an nimo Last 2 nga minutes. ang imahen sa Romano Katoliko, Diyos. Ang simple na kay pangutan na, nakabasa kag Romano Katoliko, nga ang imahen Diyos, wala. Naalagi sa barok lagi, giposisyon ninyo. Nabasa niya Ato sa basahon, barok ato basahon. size. Barok size. Barok size. 4-5.
17 o 23 itihan pagaling og mga iring Mr. Moderator, yagupan. atong basahon. Barok size. Ikat lang kay ang akong pangutana simple na kaayo. Objection, Mr. Moderator. Question lang, Mr. Moderator. May pangutana. Okay. Wala kay After. Proceed with the question. doon naman kay time mangutana nako unya. Sige, sige. Okay. Wala nga nakabasa ba ka? Wa man nagkadungog ba mo nay nabasa wa? Wala kay nakadungog ba na mga tao nga way nabasa? Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. They are inviting to the people, Mr. Moderator, to discredit sa maong Para lang mo verify. Question lang. Question lang. Okay, answer ang pangutana mao. Kaganiha gipadayan nga gipangutana ang atong speaker, pause muna. Gipangutana ang atong speaker nga unsay imong pruiba nga gitudlo sa Romano Katoliko nga himuong Dios simbahon nga Dios ang mga larawan naa ba ini mga padayag, mga libro pagtalunan simbahan? And you answered no, wa ka kaibaw, and you have not read. Ikaduhang pangutana, kung wala, asa mabasa sa Bible nga kining maong tima pamatud-an nga ang tanang mga santo sa ribulto og imahen sa Romano Katoliko Dios kining maong paraphrase, kining maong sentence, kining maong main theme mapatik og napatik sa balaang kasulatan. Proceed. Akong pangutana kay nagbasa man ka wa ko kadungog ba nga dunay Romano Katoliko nga imahen Diyos-Diyosan. Wa ko kadungog. Ang pangutana lang nako pinangga nga pastor. Kay naamang kay imahen diha matud pa nimo katong dunay Diyos-Diyosan nangailad og nalimbungan. Ako no nimo nga nailad ka kay doon naman kay Diyos diha sa imong abaga. Wa ko mailad kay wa man ko nagsimba, wa man ko nagluhod, wa ko nagpista. Objection, No, Mr. Mr. Moderator. I have 1 minute. Wa ko mangutana, objection ni ako, pinangga. Wa man ko mangutana o nagsimba ba ka wala. Ang ako, ang Diyos man, apil ba na sa Diyos kanang naa sa imong abaga? Dili apel sa Diyos. Dili apel. Ang kanang larawan sa Ginoong Hesukristo? Dili apel. Dili na siya apel. Exempted na siya, nga naman. Nga naman, tungkol kay wala na ko diludhe, wala ni na ko ampuhe, wala na na ko pistahe, wala ni na ko alagari. Sa ato pa, dili din ni Diyos, kay wa man na mo isipang nga Diyos. Kining ribulto, kung dili ninyo ludhan, di mo mag-ampo, dili ni Diyos. Pero kung magpakitabang ka, mangayo kay so mag-ampo ka, pistahan nimo, imo pang ipakaon sa mga tao, ihawan pa igsoon, Unya, Diyos. pinangga nga Archie, wa man ta mag-topic og pagsimba, no? Mr. Moderator, naman diha nga dili jud mukawas sa tima. Kanya ko pinangga igsoon ni kawas naman about nas pagsimba ug pagluhod. Way problema na sunod. Okay, time is off. So, the main hanging question is how, and it's up for both parties to prove and dispute specific aspects. And now, ladies and gentlemen, atong ihatag na ang constructive speech sa negative side for 15 minutes. Human gi padayag sa affirmative side sa iyang pagpapatuod nga ang tanang santos nga ribulto o imahen sa Romana Katolika mga Diyos ilad o limbong. Tumbagon kini sa 15 minutos nga negative speech sa atuang Catholic Faith Defender, Reverend Father Darwin Gitgano. Bayong hapon atong tanan. Ang atong pinangga nga igsuon, pinangga kay din ako, Pastor Archie Anyides. Perti niyang siya of in town kay makakita siya o makabasa siya Diyos. Ang iya ng mahuna-huna ang simbahang Katoliko. Unang the Roman Catholic Church is a church of distinction. O sa ang simbahan? The Church of Distinction. Ang atong pinanggang igsunan, makakita laglarawan, apil ng Katoliko, anak. Nga ako sige pangutana kaganina, nga diha na ba ang simbahang Katoliko sa hapakok panahon sa before Christ pa na, wala pa man diha ang simbahang Katoliko. Sa ato pa, ang address ana, ang audience ana, dili kita. O nang gitawag na siya out of context.
O nang akong pinanggang igsuon, ikutlo siya sa Habakuk 2:18. Wa man ta mag-ingon, kanang yang igunit-gunitan nga San Vicente Ferrer. Wa man na nato isipa nga Dios. Doon na ba'y Katoliko dinhi karon kay kita may swito sa to simbahan. Doon na ba'y Katoliko dinhi nag-isip ni San Vicente Ferrer nga Dios? Wala gayon. Wanang si Pastor Archie nga iyang giisa-isa ang larawan ni San Vicente Ferrer, wa man ta maingon nga Diyos Vicente, Diyos Maria, Diyos San Pedro. Ang atong address niya San Pedro. Kaya iba man ta sa tinuod niya Diyos. Di ba? Kinsa man ang tinuod niya Diyos, ang Amahan, ang Anak, o Espiritu Santo. Sila mga pinadala sa Diyos mo na nga ang ato kong simbahan, family of God. O sa di ang simbahang Katoliko? Family of God. Sa atong family, naa niya ang larawan ni Lolo, larawan ni Lula, larawan sa imong pag-umangkon, larawan sa family. Kaya naman, we are part of the family. Nya, family of God man ta. Kinsa man ang naa nga mga larawan sa atong simbahan? Larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa niya, sunugon niya ang larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Mas malipay pa ko, Pastor Archie, nga imong sunugon ang larawan ni Satanas diri sa akong atubangan. Pero nakadungog pa mo, pinangga nga igsuon karong gabi una, nga nag-atake sila lawan ni Baphomet, o manay larawan ni Satanas. Nakadungog pa mo? Nganong ang larawan mas mga balaan? Nganong larawan mas mga santos ang iyang gidumtan? Nga sa kaalam, size, Jess, kung inyong atimanon ang mga butang balaan, pag-aisipon kamo nga balaan. Unya si Pastor Archie iya magkunong sunugon, mag-uol ko. Kaya naman, larawan na sa katao nga balaan. Suway kunog sunog si Jose Rizal dito. Di badakpon ka. Kung ang mga bayani sa atong nasod, doon ay mga larawan, samot na ang bayani sa atong pagtuo. Kay we are one family. Kinsa man ang mga larawan na? Larawan sa Birhen Maria, inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Larawan sa 12 na kapostoles. Pero allergic kay si Pastor Archie. Kabantay mo, napuno na siya sa kasuko, kapungot. Ang akong pinanggang exam, pero manang nanay rules, iyahipong ipirmahan, pero wag gyapon siya katuman sa among kalagdaan, mga kaigsunan. Nga naman, way laing doktrina ang atong mga pinangga nga igsuon, usalang, supakiro, protestante sa simbahan, katidukot sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga, uban ang kamapobsanon o dakong gugma, nag-ampo ako ni Pastor Archie. Kay ubay-ubay namang mga converted pastor na malik o nibalhin sa simbahan. Pastor Archie ay balik kay way lami ang atong diskusyon karon. Sunod na lang adlaw. Kay ubay-ubay na Pastor Rusby, si Brad Paul Alima, Dave, Imam sa Muslim. Karon pare sa Muslim. Karon kauban na nato. Lord, objection, Mr. Director. Out of topic, Mr. Director. Okay, there is an objection. Proceed with the constructed speech. Salamat kayo. Ato itong example ba nga namanlik, kay interview na ko siya before ta nag-dialogue karon, before siya nakikatubang na to, 198 yung membro. Yung karon, Pastor Archie, yung sige katubang na mo, 15 na lang. Wala niya. Objection, Mr. Director. That is personal, Mr. Director. Objection is sustained. Proceed. Okay, sakit man dyan yung kamatuuran mga igsoon. Wala nga. The moderator would like to remind the speaker to focus on the main topic or issue mga larawan. Proceed for Salamat 15 kayo. Wala. minutes. Kiring atong dialogue karon, murag, wala dyan yung mga bilin, ani. Naaman dahil. Ang Diyos dahil nagrepresentar sa butang, dili, tinuod. O sa ang Diyos, 1 Corinto 8:4, nagrepresentar sa butang, dili, tinuod. Wala ako siya pangutana. Kanang si San Vicente Ferrer, doon na ba'y tinuod na San Vicente Ferrer, na? Nya, maghapos man siya, kumingon siya, guess. Marupot. Kamausap. Kaya kung mo say yes siya,
dili dai Diyos ang imahin ni San Vicente Ferrer kay doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer. Abisik ra kay naon. Kining imahin ni Mama Mary, doon na may tinuod ni Maria. Di siya Diyos. Kung nga ato siya ipangutana base gayon sa Biblia. Pero niikya siya. Why San Vicente Ferrer? Ya kitang duha ni wa man ta sa Biblia. Ngano kuno why San Vicente Ferrer? Kay wa kuno sa Biblia. Naunsa na ba ni ako pinangga? Objection, Natural na wa Mr. siya sa Biblia. Moderator. Misinggit, Mr. Moderator. Misinggit. Okay. The moderator is fair enough. Sa diha nga gitugutan ang atong affirmative side sa pagpadayag as a mode of expression hataas nga pitch, no? Kinatumyan nga buntod sa pagpadayag. Now the moderator allows the negative side to deliver high pitch. Ting ako kay imuk-at raman ta. Pero iya singgit kanunay. Mabungo ka sa mataga ka to atuli. Libre na ang pangutuli. Kumaminaw ta ni Pastor Archie. Wala magisunan, balik ta. Gipangutanan ako siya. Nga, tinuod ba nga dunay San Vicente Ferrer siya? Wa sa Biblia, kusa di tinuod. Nya kitang duha Pastor Archie. Di sa ta tinuod, kay wa ta sa Biblia. Parihatan duha di tinuod. Paita ning kalakiya. Ayaw to buko i-appeal. Kung di ka tinuod, Pastor Archie, tinuod in town me. Yan man, unsa may meaning sa pagkaanaa o pagkatinuod, reality confirms to, ang kamaturan confirms to reality. Yung kamaturan man yan aming duha. Yan man, iya lang gidipid saan ang iyang sayop nga baruganan, mga pinangga nga igsuon. Naabay tinuod nga Pastor Objection, Archie. Mr. Moderator. Personal matter, Mr. Moderator. The constructive speech in the negative side, ang role sa negative side, mao ang pag-destroy sa speech of the affirmative side, and therefore the negative side has the basis. Proceed. Okay, kaya mo lang gisulti ka ganina, gisundan lang nato kay tingbungkag ramang ko. Wala nga usaon po pagbungkag nga wa po'y napabarok. Wala nga nagdaon ta ko direk aning kining maso o kanang bison ba kay kung bungkagon, wa mo ko'y bungkagon. Gano man, wa joy napabarok. Wala manilhig na lang ta direk. Nagsangkot-sangkot na jud yung tawahanan eh. Wala nga, pinangga nga iksudan nga ni Adin ni karon. Imagine ka, wa na kuno po siya diri. Di na po siya tinuod. Kaya naman, wa po siya sa Biblia. Ang sao naman eh, kito kitsi mo mabalik siya kinahinay. Kaya naman, bisan siya, bisan ako, wa na. Yakin sa maninig, tabi diri. Kung nagawa namin. Wala nga, naman, nawa na ang luhika sa maayong pangatarungan sa to pinangga nga igsuon. Yan naman, mailhan nimo ang katarungan kong likon kay ipasukad kini sa kamatuuran. Kuna nga, ang Romano Katoliko nga imahin dili na siya Diyos. Kay tanang larawan sa simbahang Katoliko, dunay tinuod nga nagrepresentar ni Ana. Busa, ang iyang akusasyon nya kining tanan para ba jud? Oo nga bro. No? Unya, ang atong Ginoo nagpahimo rabag larawan sa anghel. Nga doon na po'y mata, di ka kita. Yang ano man, nga wa ni niya kutloa kaganina. Yan man, iyang ipadayag kaninyo ang tinuod pero putol. Ano to? Tinuod pero putol. Half truth. Monay Bisaya sa half truth. Tinuod nga putol. Mo na nga usaon man nato pagpadayon niini kung magtudlo lang tagputol. Kabantay mo inyong nadungo ang atong pinangga nga igsunan, puro lang gidili nga larawan ang iyang gikutlo. Nga sa Exodo 25, 17 nga 22, ang Diyos mismo nagpahimo o kinulit nga ribulto sa mga anghel. Nakadungog ba mo sa akong pinangga nga igsuon? Atong hinayon kay objection na po na.
Nakadungog pa mo. Ada lang yung hinayon. Kaya mo objection pagkabaw. Nakadungog pa mo pinangga nga igsuon. Yang igusto ni Pastor Alce ang ribulto sa mga angin. Nakadungog pa wala. Wala. Busa ang ato pinangga nga igsunan atong kaluyan. Atong higugmaon. Nga naman nabiktima siya sa iyang mga ministro ug pastor nga gisultian siya nga tinuod nga putol. O niya kabantay mo allergy kay sa mga larawan pero wa niya kutlua ang Ezekiel 41:17 ngadto 22. Nga ang templos Ginoo gikulitat mga larawan gikan sa salog ngadto sa tibok palibot sa templo sa Dios. So ang templo sa Dios dunay kinulit nga mga larawan pero siya wa jud. Kay inigsuod mo sa templos Ginoo dili na maalaan og laing balay. Nya musuod ka sa templo ni namo. Nya way secret symbols. Maaan nagbudigag kupras. Unsa may kalainan sa inyong building sa Ginoo. Doon na joy mga secret images mga kaigsunan. O kasulat na sa balaang kasulatan. Pero natingalan ko sa kong pinangga nga igsunan nganong wa jud na kutlua. Ngano man amigo ra siya sa iyang gusto. Kining ato mga igsunan tinuod man nga dunay gidili ka larawan ng Ginoo. Mo nang Diyos. Unya nga atong mga larawan di na ma-qualify nga Diyos. Kay doon na may tinuod nga nagrepresentar ni ana. Muna ko gipangutana siya kaganina, doon na ba kay ingon man ka nga Diyos si San Vicente Ferrer? O yun ka ba? Nya, doon na ba'y Katoliko nag-isip niya nga Diyos? Isa, doon na! Gitudlo ba na sibang Katoliko? Gitudlo! Asa man sa mga document sa siban, ako ka pa sa! Pero ipasaylo na nato ato pinangga sa iyang pagbutang-butang ka nato. Kay mahal nato atong igsoon, di nato siya pasakitan. Bisan pag-iyat ang ipasakitan karong gabiuna. Kay matud pa sa tong Ginoo pasaylua sila amahan. Kay wa sila masayod sa ilang binuhatan. Mo nang Pastor Asiwa pagka mangayig pasaylo namo, ipasaylo ka na namo. Pinangga ka na mo, Pastor Archie, dila ta mo singgit. Gimahal ka na mo, puno sa kaluoy, among kasing-kasing karon nga naghuna-huna kanimo, nga naman na brainwash in town na itong pinangga nga igsunan. Munang ayaw mo kasuko ni Pastor Archie, dupliha ang inyong kaluoy di ining tawhana. Amen! Dupliho na to ang pagbangga nining tawhana. Nga naman, atong hinayon, singgit ka gamay. Kay nagtuo man siya nga nagkasupa kita sa kabubutos Ginoo. 3 minutes. 2 minutes left. Ang iyang gituhuan nga nakasupak sa kabubutos Ginoo mauman hinuon na nakatuman. Sa Roma 1:22 kadtos 23 giilisan nila ang himaya sa Dios. Mo na nagsimba na sila sa larawan. Wa nato ilisi ang himaya sa Dios. Mukanta pa ganita kada Domingo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kailasan ba na to? O ba mingon? Nga ang himaya sa Ginoo na nas larawan. Di ba mingon ang mga pare, kung nagsimba po niya kung pinanggang eksona, marang delikado po niya sa Katoliko, musa mo takaloy, kinipot siguro ni tagsimba. Muna nga, Muna ito pinanggang igsuon ato dyan kaluyan, no? Wa na to ilisi ang himaya sa Dios. Katong Roma 1:22 katos 23 nga ilang giilisan ang himaya sa Dios. Ato pa third person. Kay kung sa Church of Rome pa to, Church of Rome to. Kung ang gigamit pa second person referado sa Church of Rome. Third person man ilang giilisan ang himaya sa Dios. Dili di ay ang simbahan sa Roma ang nag-ilis sa himaya sa Dios. Sila nga mga pagano nga simbahan sa Roma. Dili ang simbahan nga naa sa Roma. Di ba? Ang iyang ibasa second person. O third person, dili refer sa second person nga mao ang Church of Rome. Mao na nga wa jud kapuntos ato pinangga nga igsoon. O na nga iduble ang akong kaluoy sa atong pinangga nga igsuon kay
What you count score? Daghang salamat. Oh, dalay ko ng Ginoo. Okay. 3 seconds left, and Father Darwin has finished presenting his negative sa iyang pagpadayag, pagpukan sa mga argumentos ni Pastor Archie Anides. O dinigay kayo na atong hatagan og laing na 15 ka minuto si Speaker sa affirmative side, Archie Anides, aron paglampurnas sa mga gipagputo o gipabuhagay nagbuntaog nga mga pulong gikan ni Reverend Father Darwin Gitgano. You have the floor. 15 minutes. Okay. Questions. Thank you, Mr. Moderator. Ako pangutana, simple lang kayo. Pres, pare Darwin Gitgano, pare sa Romano Katoliko, categorical question. Answer. Yes or no? Kining akong gikuptan nga ribulto, imo bang ang kunon nga kini binuhat sa kamot sa tawo? Salamat. Tinuod kay binuhat na sa kamot sa tao, sama sa yes, binuhat na sa kamot sa tao. Sama pod sa gibuhat ni Moses nga katong ribultos mga anghel, binuhat man pod to sa kamot sa tao. Doon na po'y mata di ka kita, doon na po'y ilong di ka ginawa. Pero kano ang nimo giyapin? Okay. Nakoy 1 minute. Nakoy 1 minute pa. Oh, di man mo sapaw kay dunay 100 ra bang multa. Proceed for the 1 minute. Oh, ako lang tilukon ang 1 minute. Kanya iside lang ko kung time na. Wala nga natingal lagi ko kay doon na maputoy mata di ka kita. Pero wa nagyapil. Kay sugo man to sa Dios. Kung iya tong supakon, nahisupak na siya sa Dios mismo. Wala nga doon ay duha ka klaseng larawan. Gidili, gitugot. Ang amo apil sa gitugot. Why apil sa gidili? Okay, sunod nga pangutana. Kaya nagisgot man kang kirubin. Ang pangutana, kinsay gisugo sa Dios nga paghimo og kirubin? Ang gisugo sa Dios sa paghimo si Moses. So, meaning, O pa kumuman. Napang ko 1 minute. Okay. Ikaduha na dyan ni Sapaw, Pastor. Mr. Moderator. Okay, proceed. Ako'y 1 minute man. Okay. Muna nga. Okay. Si Moses ang gisugo sa pagpahimo sa larawan niya, waman pahunungas Ginoo. So kung hindi ka ni pahunungos Ginoo, magpadayo na. Okay, waman pahununga. Wala natingabi to kung ngawaan na mo maghimo. Unya kung mingon ka nga si Moses ray gisugo ni ana, nganong giapil man may sa imo si Moses sa poy gidid-an. Nganong giapil man may sa pagdili pod anang gidili. Si magkakutlo-kutlo sa gidili kung para ra sa Israel. Di ba? Wala nga binanggak ning suon dili na magamit nimo. Kay ang among mga larawan sa mga balaan, dili larawan sa Dios. okay, sunod nga pangutana. Categorical question. Kining ribulto, adunay mata apan dili ka kita. Adunay dalunggan dili ka dungog. Adunay baba dili ka sulte. Adunay kamot apan dili ka ikap. Adunay tiil apan dili ka lakaw. Kini siya, imo bang ang konon nga kining ribulto nahitukma tanan sa akong gisulti karon, yes or no? Ang tubag mo na nga yes. Okay. Nga ang ribulto nga imong ipasabot, di na mo mulakaw kay di na mo alsahon. Mulakaw na na. Una nga sa Isaiah 66, Joshua 6, ono 6, di daog, o ni tabi man si, bawal lang magtabi, no? Una nga, ang katawan sa Okay, Speaker, you have cited Joshua for purposes sa audience nga naminaw specifics asa mabasa sa Joshua. Nga kining revolto dili makakita and then yet di makalakaw pero express dissertation on Joshua. Sa Joshua 6, ono 6, ang katauhan sa Dios ilang giprosesyon katong gikulit kinarawan maong rebulto sa anghel. O nidaog sila pinaagi sa pagprosesyon. Dili pinaagi sa gubat. Pinaagi sa pagprosesyon nila sa larawan sa anghel. So allergy magka-prosesyon, ako na lang kang gisakyan. Naa ni prosesyon sa rebulto sad nga gitugot sa Ginoo. Nidaog pagani sila against sa siyudad sa Jericho. Wala ni ako nidaog sila dili pinaagi sa gubat kundi pinaagi sa prosesyon. Wala gisunod lang namo ang unsay na andan kaniadto. Okay, thank you Mr. Moderator.
Kay ko naman ni Reverend Darwin nga kini siya binuhat sa kamot sa tawo, dunay mata dili kakita. Wala na ko'y pangutana pa, Mr. Moderator. Ako question. Ko naman. Okay. Ko naman. Ko na niya. No more question. Okay. Sige. Ko na. Wala na yung pangutanan. Hagdag pangutanan. Wala na pangutana. Okay. So, nahurot na ang lahutay sa mga pangutana ni Pastor Archie Anyeles. O nining higayuna. Ni Saibit man siya komentaryo. Mutubag lang ko gamay. Okay. So, Gamay lang. ang na-consume is 10 minutes. Igo lang ko mutubag atong imong 4 komentaryo. minutes lang. And so, the interpolator mohatag o hamubo nga padayat. Exception to the rule. Kay ako, ay, paminaw. Pastor. Wala nga, nag-komentaryo man siya mo. Komentaryo lang ko 1 minute. Pastor, ha? Kaya huwag magkakahuman sa imong 15 minutes. Nakutdan man ka. Wala nga, ang pangutanan niya nga, pariha ba? Muna, doon ay kaparihaan pero dakog kalainan. No? Parihara nga larawan, tanang larawan man doon ay mata di kita. Kana di mong larawan kita na. Yan na si mong bukton. Di man dyan nakakita. Kay larawan man. No? Pero, muna nga, doon ay pariho, pero dakog kalainan. Mga larawan gapon ang mga Diyos-Diyos, ang atong mga santos larawan po, doon na po'y larawan, pero wala na to sila giisip nga Diyos. Sama sa katauhan sa Diyos sa una, nga doon na sila ribulto sa larawan sa anghel, o magkikita pa ganyan Ginoo dito sa ribulto sa anghel. Exodo 25, 17, 22. Point, okay, time. So, the period for interpolations, miabot na. And now, for the conclusion, rebuttal. 15 minutes. A maximum of 15 minutes sa rebuttal o ato unang Mr. Moderator. for the rebuttal. For the rebuttal. Okay. So atong hatagan og pabor si Pastor Archie aron siya magkapadayag sa dinagiing sa iyang pagbati pagpamatuod gayon nga dakong sayop ang mga argumento ni Reverend Father Darwin Gitgano. Og nining igayuna, atagan nato siya og napulog 5 ka minutos maximum aron iya gyud nga ipabuhagay ang katapusang hunat sa kamatuoran aron iya gyud nga pribahan nga kining ribulto imahen sa mahal nga Birhen Santo Niño San Vicente Ferrer, tanan nga mga larawan nga ginaa sa Katoliko, Dios o dagong ilat. You have final maximum of 15 minutes. Okay. So, moto nga giundang nato ang pangutana ni Reverend Darwin tungod kay giangko na niya nga kining ribulto binuhat sa kamot sa tawo, adunay mata apan dili kakita, adunay ilong apan dili kasimhot. Ug ang misalig niini nga isama niining mga Diyos mga kaigsunan. Kining igsoon, ako kining gibuhat aron ang katawhan masayod kayod nga giilad gilimpungan sa atong mga kaparian ang mga tao. Ngano man, tungod kay ilang gibunyagan ang mga ribulto nga kini siya si Santa Maria, kini siya birin sa Nigla, kini siya birin sa Guadalupe, kay ngano man, tungod sa kwarta igsoon. Mikias 3:11, ipangwarta nila, Mikias 3:11, ang mga pangulo nagbaligya sa ilang mga hukom, ingnon nga mga pare nagtudlo tungod
sa salapi. Nga naman, hinay-hinay na nakakalimtan ang atong Ginoong Kristo. Niingon si Kristo, brother, diya sa 1 John 11:5-11, for this is the record that God has given us eternal life, and His life in His Son, and He that the Son, He have life, and He hath not the Son, walay kinabuhi igsoon. Pero unsa ilang gibuhat mga kaigsonan, wala nila dawata ang kamatayon ni Kristo nga kaluwasan aron mahalin ang purgatorio mga kaigsonan. Aron mahalin, aron pampuan. Apan unsay giingon sa Ginoo diya sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kinabuhi, apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa ni Kristo Jesus mga kaigsonan. Pero wala nila dawata aron ang mga tao maragampo apan unsay gingon sa Isaias 42:8, dili ko gayon ihatag ang akong dugo o gimaya sa mga ripulto o sa mga larawan. Dili may tabo mga kaigsunan. Mao ba na ibawas ninyo mga Romano Katoliko nga human si Kristo nagpakamatay sa krus, gilansang, Audience, behave. gibunal-bunalan. The speaker, okay, dili kayo mo singgit. Proceed. No more objections. Proceed. Okay. Nga naman, gisagpa, gibunal-bunalan, gibutanag tunok, nagtsabaw, nagkurog sa kasakit. Umao ba na imong ibuhat? Mao ba na imong ibuhat human kaluwasa sa ato Ginoong Kristo? Human kagiparyan sa iyang dugo nga iyang giula diya sa Episo 1:7 nga kaniya anaa ang atong katubsanan pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo nga iyang giula. Pero unsay gipatuo sa mga pare? Wala nila gitudlo, wala nila gihatag ang kaluwasan sa mga tao. Apan gihatag na ni Kristo Jesus mga kaigsunan. Nganuman gipangwarta o ginitinuntuhan nila ang mga tao mga kaigsunan. Unsay giingon ni Kristo? For God so loved the world that He gave His one and only begotten Son, that whoever believes in Him shall not be perished but have everlasting life. Por qui de tal manera amo Dios al mundo, qui ha dado Hijo unigenito para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas vida eterna. Kinsay gipadala ang anak mga kaigsunan. Huwag ka makinahanglan Maria, huwag ka makinahanglan Ribulto Igsoon, ang imong gikinahanglan mao si Kristo. Mingon si Kristo mga kaigsunan diya sa 1:14, 1:6. Dili ka mo managkagoon, sumalig ka mo sa Dios o sumalig ko sa kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang lawa o mag-andam na kog dapit. Diya kaninyo ako mo balik aron kuhaon ko kamo kay kung asa ako ato asab kamo. Unsay inyo ni Tomas? Wala kami makatultol. Hesus kung asa ka padulong. Niingon si Kristo, Tomas, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan. Gawas ko pinaagi lamang kanako. Si Kristo lang ang imong gikinahanglan pero sila gibuhat. Ribulto, November 1, November 2, gihimong incentives, ha? 1,500, iwalihan ang unsay pagtuon mo sa kamatayon ni Kristo. Pinalit, bayan, unsay giingon sa episode 8 mga kaigsunan. Unsay giingon sa episode 8, ha? Kay kinuwas ka mo, pinaagi sa inyong pagtuo diya sa kamatayon o sa dugo nga giula ni Kristo Jesus dili sa inyong maayong mga buhat aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo nini. Gilecture ba na igsoon? Gitudlo ba na sa mga pare? Wala mga kaigsunan kay gusto sila, gahaman sila sa kwarta, wala sila makontento sa ilang income mga kaigsunan. Nga na ba igsoon? Lingon si Apostol Pablo diya sa Roma 6:8-9, kay ang kaluwasan hadol kaayo ana alaman kini sa imong papa
unsa man kung igasugid mo nga si Kristo mao ang Ginoo nga imong Dios diha sa imong kasing-kasing ug motuo ka kaniya nga siya nabanhaw gikan sa mga minatay, mamaluwas ka. Maluwas ka, igsoon. Si Kristo lang, mga kaigsonan. Uwat 4:12, kay wala na'y lain pangangalan nga gikan sa langit nga gipadala sa amahan nga mao si Kristo nga nagpakatao. Igsoon, sa nagpakatao si Kristo, nagtago-tago siya. Wala siya kapakita, igsoon. Apan niya sa iyang kamatayon, iyang ipasundayag ang iyang kamatayon aron maibawan sa mga tao. Nga ang tanang mga tao giluwas sa Diyos. 2024 na katuig ang minabay, pero unsay lang gibuhat, wala nila padawata ang mga tao sa kaluwasan. Kay nganuman gipatuo sa purgatorio. Unsay gingon sa Salmo 49 bersikulo 6 ngadto sa 9, kay ang kinabuhi, kay ang kalag sa tawo dili kini mapalit ni bahande ni salapi ni bulawan kay pililhon kini kaayo sa Dios. Gituis nila ang kamaturan. Unsay gingon ni Dr. Pablo? Roma 1:25, kay ang kamaturan mahitungod sa Dios, ilang gipurian og bakak ang kamaturan ug mo ilang gisimba o gialagaran ang mga pinuhat sa kamot sa tao. Wa na maulaw ang mga tao, sir. Niingon si Kristo, ako ang pan sa kinabuhi. Ang mudool kanako, dili siya pag-ahawon. O ang muto kanako, dili siya magutman. Si Kristo ang kahayag sa kalibutan. Kung kinsa mo sunod kaniya, dili maglakaw sa kangit-ngit, kung dili anaa sa kahayag. Siya ang pultahan. O ang mga karniro, mudol niya kaniya, apan ang mga kawatan o mga limbungan na naguna, mga kaigsunan. I am the good shepherd. Ingon siya, ako ang pagkabanahaw sa kinabuhi. Ako ang kamaturan. Siya ang punuan sa paras. Ma'am, wa ka magkinaglag ni bulto. Ilad na og limbong. Naay ang kalsiya. Ha? Ingon pag-ingon ang barok. Size 4, basahon man na sa mga pare. Nga dito kunos Babilonia, ayaw mo kadlo, kay makakita mo, Diyos-Diyosan, nga binuhat sa kamot sa tawo. Nga ilang i-prosesyon, pero naibalo ba magsoon, tungod sa inyong pagkagayang sa inyong ulo. Ikaduhang Korinto 4:4, gibutaan kamo sa Diyos, diya sa nagdominar, niining kalibutan na, tungod sa inyong pagkatikla, pagkagahi sa inyong kasing-kasing. Makonsensya ka, igsoon, makonsensya ka sana. Ha? Ayaw labani, ayaw dipinsahi ang bakak. Again, final. Niining kinabuhi ay igsoon. Final speaker, Unsay. too much singgit, final warning. Okay. Padayon ko, igsoon. Ingon diha sa Mateo 6:24, no man can serve to master, for either he will hate the one and love the other, or else he will be devoted to the one and despise the other. Igsoon, di ka pwede makalagyan ni Maria o di makalagyan sa ni Kristo. O silang ibuhat, igsoon. Ipalagyan nila mga tao sa dagan-daghan kayo. Ilang gitagalaan mga palasunod, pero sila mismo dili nimo makita nga mopasan na nagsantos panahon sa posisyon, mga kaigsunan. Pero mga Saduceo, giskriba, gidipinsahan nila yung bakak. Ingon na si Kristo Jesus, pahawa ka Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, o siya lamang ang alagari, pero siya lang gibuhat. Gialagaran, gituis nila igsoon, nga kinidili ni Dios. Ha? Kung imo ning inudhan, imong puan, imong pistahan, Dios ka na igsoon. Si Kristo ang imong gikinahanglan, dili si Maria. Magsimba ka sa Espiritu ug sa kapaturan, igsoon. Ang Dios Espiritu man, ug ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa Espiritu ug sa kamaturan. Dios observare
papulyom it omnes qui cognitirarum veritate mga kaigsunan. Dili na yung anak mga kaigsunan nga magsimba kanianang anang patog kahoy pero sila gibuhat ikson. Ningon si Kristo, ayaw ka mo panundog sa mga tigpakarong ingnon nga makita ninyo sa kalsada nga na nagtindog, nga na nag-ampo, nga ilang mga pag-ampo, mga balik-balik o mga walay pulos mga kaigsunan. Ave Maria Santa Kaisad, inampo may kami sala. Ha? Dili na mo gitudlo sa Dios kapag ampo, ikaw mismo may ampo sa imong kaugalingon. Speaker, you are directed to focus on larawan, Dios. Not Okay. out of order. No, di objection sa gisagutan sa 15 minutes. Pero unsay gibuhat igsoon. Ningo si Kristo, kung mag-ampo kamo, sumunod kamo sa inyong lawak ug sa diyang nataklupan na ang inyong pultahan. Pag-ampo kamo sa inyong amahan nga dili makita diha sa tago. Ug ingaw niya ang pag-ampo. Pater noster qui is in coles sanctificator nuning toon. Adintia pregnotongo, biak pinagsiasuwa, sikot in colo, et entera, panem nostrem, codidanum, denemisode, et demete, denemista nostra. Amen. Konekson, ang Father lagiksunan, Ama namo, anak akas langit, pagdaig ko namo, ang ibong ngalan, unsay gibuhat ninyo, nagdaig ninyo sa Santo Ninyo, ipulingan ninyo ang ngalan sa atong Kristo Kristo, na mao'y nagpakamatay, dito sa cross, na mo'y nagula, mo'y gisilutan, mo'y gihukman sa amahan, mo'y yung gipromoton si Maria, nga ilta dito ta mutotok diha sa larawan sa dagway diha sa atong Hesus Kristo nga dili makita pero unsa inyo gibuhat si Maria mo gipromote sa mga Romano. Ikaw nganong Romano ka dapat mo Pilipino, Katoliko, Kristyanismo ang imong pagtulunan Romano pagano igsoon. Wala na maulaw ang mga tao, sir, ma'am, sultian tamo nga mag-ampo, magpatahod dinhi. Nga naman, tungod sa garbo. Pero sultian ko kamong tanan nga nakadugog ni ini, kung sa katapusan sa inyong kinabuhi, kung dili ka mo maginulsod, dili ka mo mubiya, ni ining mga birhen, nga ilad, nga santos, nga ripulto, nga batog kahoy, impirno ang inyong kapaingnan ni Sol. Yes. Ipadayan 22:14. Ningon ang atong Hesus Kristo, apan bulahan ang mga tao nga nanaglapa sila nga tag-as nga mga piste. Apan dito sa gawas, sa gingarian sa Dios, dito mga walang magtuo, dito mga malaway, mga mamumuno, mga makaliwason, mga mamamarang, mga nagsimpag, mga Diyos, ug ang tanang bakakon adto sa impierno. Lipay pagkakaron, imo ang katawa, imo ang kahayahay karon, pero sa umabot mga kaigsunan, impierno ang kapaingnan sa mga tao. Wa kay makuha nini. Basta tagbibiya igsoon. Basta tagbibiya aron dili ta malimbungan. Ang atong pagtuo kani adto gitawag siya og mga sa panahon ni sa anito mga kaigsunan. Wa ta makailag Dios. Pag-abot ni Mansilan, ginala ang ribulto nga Santo Ninyo. Pagkaluoy sa mga tao, wala gihatag ang Biblia, wala gipabasa. Balik-balik ang ilang mga gospel, Mateo, Mark, Lucas, ug Juan. Pero dili nila basahon ang buhat, Roma, Corinto, Hebreo, Colosas, mga ng Pilipos kay kanuman. Ito gipamatuod ni Apostol Pablo nga ang kaluwasan walay bayan. Ayaw palita, sir. Ayaw palita. Pero sila gibuhat. Ilang giilan ang mga tao, ilang giingnan na ayaw mo pabautismo, kaya ang bunyag bautismo, usara, kalibungan. Ningon si Kristo, sultihan ko ikaw ni Kodimo, dili ka gayon, makasulod sa gingarihan sa langit, kung dili ka, magpakatawa pag-usap. Musulod pa ba ako? 7 seconds. Sa sakuan ka, sa aking inahan? Ikson! Manyo! Time! Daghang salamat, sundalo, soldier of Jesus Christ, nga si Pastor Archie Anieres, hinalpaunta nga dili mapagaw sa labing halawong nga pagpadayag.
o iya gyud nga gilangkat, gituali, gitimbalong depende sa halawom nga panugkat. O karon ato nang paminawon ang katapusan nga hunat, ang John 8:32, the truth will set us free. Pamatud-an karon sa rebuttal conclusion ni Reverend Father Darwin Gitgano nga kining pagpamatuod ni Brother Pastor Archie Anires ng tanang mga santos nga rebulto o gimahin sa Romano Katoliko, Dios iya karon nga inampurnas as a summary nga dili kini Dios, dili kini ilad, dili kini lingmong sumala sa balaang kasulatan. Father Darwin Gitgano, you have 15-minute summary worldwide. Nag-obserba ko ni Pastor Archie bisag allergy sa Diyos. Gayang giisip ang ribulto ni San Vicente Ferrer nga Diyos. Pero bilib kay ko, iya yung girespetuan o gihinay-hinay pagsud sa iyang bag. O nga, lipay kay ko, kay bisan siya og allergy og larawan, puno siya sa respeto. Mo nga gamay na like ko ang ani. Yadugang pa, pinanggap pa kayo nato, di na nato awayon. Kiwa na po tayo lami kung puro buta Katoliko, di ba Pastor Archie? Si Pastor Archie may nagdagbibo karong gabi una. Ito pagpakan si Pastor Archie. Kunya, angay masayod si Pastor Archie, dili tanang dibuho, dili tanang magkukulit, dili gikan sa Ginoo. Itong masahon ng balaang kasulatan. Dini sa Exodo 31, ang Ginoo miingon kang Moses. Gipili ko si Bezalel, ang anak ni Ore, nga anak ni Hur, sa banay ni Judah. Gipuno ko siya sa akong gahom. Kung sa to? Gipuno ko siya sa akong gahom. O gihatagag kaalam o hiyas sa pagpamuhat bisan unsa. So katong mga kini mong tawhan gipuno sa gahom sa Ginoo o giatagan sa hiyas sa pagbuhat sa bisan unsa. Siya maghimo og maanindot nga mga dibuho. Nawa o? Dibuho. Unya kinahanglan supako. Wa man ni basahan ni Pastor Archie nga tighim. Kanay ding tigkulit og larawan, gahom day ang gigamit sa Ginoo niya na. Dili lang gahom, kundili mga hiyas nga gikan sa Espiritu Santo. Wala kinahanglan kay dialog pa ni Pastor Archie, sunod di magwali, idugang ni. I-appeal din nga teksto kay pinangga uli na to. Kay ang iyang, kamantay mo ang iyang utok, usara yun, gidili, Diyos. Ang larawan nga hinimo sa kamot sa tao, Diyos. Ya hinimo man eh. Unya ang naghimo ni Pastor Archie, unsaon man eh. Ya ang gahom, gikan mas Ginoo. Wala maghinay-hinay ka, Pastor. Ayaw i-generalize. Kay in every general rule, there is always an exception, Pastor Archie. Amen, Pastor Archie? Okay. Padayon na to. Kuyog ay kumplito, no? Dibuho nga ginamit ang bulawan, plata, o tumbaga. O ang paghimog mga alahas sa pagkulit o kahoy. Nawa diri, Pastor, nalagay kulit lagi. Pero kabantay mo, dili jud ni basahon ni Pastor Archie. Pero ako lang gibasa kay parang makadungog siya. Pamasi na lang ba? Yang iyang ang kasing-kasing mabuksan o humukon siya sa balaang presensya sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa karong gabi una. Kay libo-libo ka mga Katoliko o di Katoliko na minaw niini o nabiktima ang mga pinangga natong Katoliko. Kay Katoliko may kasagaran pitok-pitok ra mata. Di ba? Nga nung doon na mo yung mga Diyos. Sa may tubag sa Katoliko, pitok-pitok ang mata. Kamaingon na, bitaw na. Usa na si Pastor Archie nga nag... Di na nako tiwasol. Kaya mo object. Awa naman yung objection mo, no? Pero di ta mamersonal. Kaya pinangga man nato, di isuon nato.
Kaya kung wa ni, dili ta matapok. Kunang pinaagi ni Pastor Archie, natapok tang tanan. Amen? Atong magbaka na po si Pastor Archie. Ato ning pakanon karon. Nay sa ulit Pastor Archie. Pakanon ka na mo sa mong paghigugma. No. Nya painom sa ka na mo og Dios, kidi man nimo inom og bino. Pastor Jesse, ayaw na ng bino ni mo Brad Jesse. Atong timplahan siya tang Diyos. Oh. Unya dugang pa, ato na pong basahon ang sugo sa Ginoo. Ningon ang Ginoo makaigsunan, himuak kini sa usa gayud. Nani gibasa nako sa Exodo 25. Focus lang tas larawan. Ambot naman siya sa purgatorio, ipasagdan lang po nako. Kaya ano man kung wapay purgatorio makaigsunan, asa kay ibutang alay tinuan. Kaya nagpaampo na to, makaigsunan mingon man ta, og sa tanang kalag, nga wa na'y naghandom kanila. Kaya ni kamatay sa mga dili katoliko, wa na'y maghandom. O pasalamat ka, Pastor Archie, ganay katoliko, kay bisag di mo katoliko, giapil mo, og alang sa tanang kalag, nga wa na'y naghandom. Kisa to wa naghandom? Mga protestante to, mo nang mahigugmaon jud kay katoliko. Kita ba mong pare nga nangaway sa mga protestante? Wala. Nga naman, atong gisunod ang atong magtutudlo nga puno sa kaaghop, puno. Asa man ka, Pastor? Bawal lagi mag-istorya. Pastor, okay. O ningon din mga pinangga kay sunat. Paminaw, Pastor. Naminaw ba yung nimo ganina? Okay. O isunod, paghimo og larawan sa mga kirubin. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Ningon na Ginoo. Na ang duha ka larawan sa anghel, o makikita ako kaninyo sa tunga-tunga mismo sa larawan sa kirubin. Tsato pa, ang katawhan sa Diyos sa una, mausampit sa Diyos, o mag-atumagin gihapon sa larawan. Pero wa sila magsimba sa larawan sa anghel. Yan naman, symbolic representation of God, kay di man makita ang Ginoo. O na nagpagama siya og symbolic presence niya nga maunang larawan sa mga anghel. O kung sa gisultis Ginoo, balik ko na to, makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga naibabaw sa sudlanan sa kasabutan. Ihatag ko kaninyo ang tanan kung mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Asa makikita ang Dios? Sa duha ka larawan sa anghel. Ya kinulit, doon na po'y mata, dili ka kita. Doon na po'y ilong, di ka ginhawa. Kaya naman, balaan man nga larawan. Unsa may tabo sa mga tao nga nidugmok dining maong balaan nga sagrado, nga larawan. Atong basahon na po, ako, Biblia rin ni ako. Kantong iyang ibagkotlo, pagtulunan man to sa Katoliko nga di ta maghimo sa larawan sa Diyos. Kay wa man jud ta mo supak sa mga teksto nga iyang gigunitan. Ang iya ramang huna-huna mo inisupak. Ang pulong sa Ginoo, wa jud mo supak sa simbang Katoliko ngano? Kitay tag-iya sa Biblia. Nakumpay lang Biblia 405 pinaagi ni Papa Damaso. O gagangingan sa Biblia nga Biblia si Papa Sericios. Sa to Papa sa simbang Katoliko. Ang nagbutag kapitulo bersikulo paring Katoliko. So original nga kung wa pang simbang Katoliko matud pang Martin Luther, utang kanato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Ang amahan ni Pastor Archie. Protestante, amahan man sa mga protestante. Si Martin Luther. Ningon siya, kung wa pa ang simbang Katoliko, utang nato sa simbang Katoliko ang pulong sa Ginoo. Kay kung wa pang Katoliko, wa tay kabang kaagan sa pulong sa Ginoo. Amen. Bona, ng Pastor Archie, nga nagbasa-basa lang o nagpaputukapi sa Biblia, ayaw mi ang Diyos nga sayop mi. Kay kami ang tag-iya sa Biblia. Lisod kaayo nga ang tag-iya mo'y nasayop, ang nagpaputukapi mo'y nasako. Ang nagbasa-basa, las kilit-kilit mo'y nasakto. Kita nga mo'y tag-iya sa Biblia, mga kaigsunan. E kung wa pa si Pope Damaso, hagbay na nga wa na ang sinulat ni San Pablo. Hagbay na nga dugta ang mga sinulat sa mga apostoles. O na nagpasalamat si Martin Luther, ang amahan ni Pastor Archie. Amahan sa mga protestante. Amen! Naon sa may mahitabo sa mga tao, nga modugmok sa balaan nga mga imahen.
ni adinhi sa Salmo 64. Kabantay mo nagpaabot jud ko sa 15 minutos niya nga iya ning basahon. Wala jud. Wala jud. Nganong kang di jud sila kabasa niini? Pila na katuig, mga 20 na katuig ang akong pinangga nga igsunan nga nahimong pastor. Kada live niya, wa jud din nabasa. Muhangyo ko sa dakong kamabobsanon, Pastor Archie. Basa po ni panagsa. Naminaw ba ka, Pastor? Okay, atong basahon ha? Kay di na pa siya maminaw nini. Emphasis pa verse. Salmo 74 verse. 1 ngadto sa 9. Ato ning basahon. 1 ngadto sa 9. Pag-ampo alang sa nasod sa kaluwasan, nganong gisalikway mo man kami sa ingon niini o Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto. O gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banay panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuyan. Ngari og lakaw ibabaw niining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among kaaway ang tanan diha sa templo. So doon na ini suod sa templo sa Ginoo. Allergy po. Ang sabay allergy ani padayon na to. Kay doon ay kaaway ang Ginoo. Ilang gilumpag ang templo, ilang gipanamastamasan ng templo. Padayon ta. Ingon sila, uy, kuyaw ni mga kaaway sa Ginoo. Nagdaog kaugalingong nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumunutol o kahoy. Nagdadig at siya. O namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa o martilyo ang kahoy nga may dibuho. So doon na day dibuho. Sa may dibuho? Carved images. Nagdadi ay og martilyo ang mga kaaway sa Ginoo. Kinsa may nagsik video-video nga sige og pamunal sa atong mga sagradong larawan. So doon ay kaaway. Klaro kay ni. Bunang Pastor Archie ako jud gibasa gikan sa 1 ngadto sa 10. Ngano man dili ko gusto Pastor Archie nga mahimo kang kaaway sa Dios. Padayon ta. Ingon man siya sunugon pa jud dato. Haom kay ni. Na gisunog nila ang imong mga templo. Ang imong templo. Natanawa? Siya sunugon nila to. Sunugon nila. Sunugon. Uy, kaaway man dis Ginoo. Ang magsunog, magdag atsa, magdag martilyo. Diba? Kung ma-born again ka, kuha na makag-martilyo. Pak! O sa padayon. Gipanamastamasan nila ang imong Pinoy-anan. Padayon. Sa ito pang Pinoy-anan, Ginoo dunay secret images. Klaro kayo. May hukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tinaguan, tigumanan, alang sa Dios sa tibok nasod. Nangahanaw ang tanan namong balaang simbolo. Plural ha? Mga balaang simbolo. Unang pinanggang igsunan, kinsa may nagsunog, kinsa may nagdagat sa martilyo, Katoliko ba? Dili. Kay puno kita sa respeto sa mga balaang simbolo. Kinsa ang nagdag martilyo? Kinsay nagdag atsa? Kinsay nagsunog sa templo sa Ginoo? Mana Pastor Archie, ako dyan ang gisulti kanimo ay dili ka gusto nga mahimong kaaway ang atong pinangga na igsuon. Gusto ba mo nga si Pastor Archie mahimong kaaway sa Ginoo? Dili! O nang atong iampo ang atong pinangga na igsuon. Unsa man diay mga Katoliko sa kaalam size cheese ningon dinhi kining mga balaang butang. Sunod na day mga balaang butang plural nga kay mga man. Hindi man kami ngog usa ka mga bayabas. Mga balaang butang ug kun inyo kining atimanon sa pag-agi nga balaan, kamo mismo isipon nga balaan. Kalipay sa ko kay iyang gipahiluna jud pag-ayo ang imahe ni San Vicente Ferrer sa iyang ba. Wala na Pastor Archie. Panggaan jud lang. Di na nako pangayoon, panggaan na. Atiman na sa paagi nga balaan.
Kay Pastor Archie, isipon ka nga balaan. Katinga ko kay nag-uol ko kay basig sunugon ni. Pero wa man jud. O nya mag-bless man taon niya. Ato na diya pilo bless. O sa gingon ni kung makakatuod ka mo, paminaw. Kung makakatuon ka mo nining pagtulunana, makahimo ka mo pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Mao nang atong giampingan ang mga sakdadong larawan. Ganuman ang nag-amping sa sakdadong larawan, pag-isipon usab nya balaan. O niya ako nakita si Pastor Archie nga iya yung ipahilo na pag-ayo ang imahe ni San Vicente Ferrer. Wa niya ibundak din ni iya yung gigunita. Kay mao na timaan sa iyang pagrespeto kay nagbukno ang naasud sa iyang kaugalingon. Lami kaayo isulti ang naa sa iyang unahuna, nga lami pod kayo ang pagrespeto. Wa jud niya gibuak. Mga kaigsunan, nagpabilin pa ang iyang pagkakatoliko. Ay. May gana atong pagpakan. Brother Pastor Archie Anyenes, ang soldier of Jesus Christ, o ginganasab sa negative side, ang one and only, agato ang gingon nga nabantog nga Catholic Faith Defender, Reverend Father Darwin Gitgano. Diini karon nga grand debate dialogue nga gipegayon dinhi sa City Square, Tagbilaran City, January 29, 2024. O dining tanan atong hatagan sa masipang pagpag. Atong giampo pasalamat sa tanan nga mga biyaya dinhi nationwide. O gigon marusab sa atong mga bisita, dalaygon ang Ginoo. Okay. Karang mangutana ari-ari sa diri ha. Udawat sa Victulo ka pangutana sa una. So, mga igsuon, mudawat kita sa mga pangutana karon unya. Ato lang gyapong i-address sa ato moderator para aduna gyapon tay kahapsay ha. Mudawat sa migtulo ka pangutana. Una si ikatulo ka. Okay, una silang duha. Ikatulo ka, bro. Okay, siya ha. Sige. Bro, napete open forum kamay, bro. I-address man ato ang pangutana na. O yan, so, pa. Sige, kay ato katagan po din. Igumani mo, bro, si ato igsoon si Brad Bahinting. Una sa siya sa una. Okay, ha? Paila sa imong ngalan, bro. Ha? Okay, so ang mangutana mo paila sa imong kaugalingon tagadiin unya imong ipatubag kinsay patubagon. Maayong gabi tanan. Ako dahil si Nubin taga Cebu. Niari lang yun ko kay mangutana ko ni Father Darwin o ni Brad Archie. Wa ka man Father Darwin, hangyo lang ko kay layo man sa damuha, silang duha unta akong pangutanon. Pero Brad Archie, hindi naman diri ako pangutana. Ako isip Katoliko, nagampo ko sa Dios. Brad, kay nangutana ko Brad Archie. Ako, isip Katoliko, nag-ampo ko sa Diyos, nag-atubang ko sa larawan sa Mahal nga Birhen, nag-atubang ko sa larawan sa San Vicente Ferrer. Ang ako pangutana mao ni. Archene. Ako nag-ampo ko sa Diyos, nag-atubang ko sa larawan sa San Vicente Ferrer. Ang ako pangutana mao ni. Yawanon ba nga buhat ang tao nga sama nako nag-ampo sa Diyos, nag-atubang ni San Vicente Ferrer? Yawanon o dili? Yawan noon. Karon kay yawanon man. Ipadayag na 20. Kaya mga tao nga wala nangamatay sa katapusan nga hampak sa kalibutan, nga nagpadayon sa pagsimba sa mga yawa, sa mga binuhat, sa kamot sa tawo, nga dili makakita, dunay mata, o dili makadungog, apan dunay dalunggan. Ipadayag na 20. Yawan noon. Pinadayag. Salamat sa imong. Excuse gamay. Pinadayag. Ipadayag 9:20. 9:20. Salamat sa imong
tubag. Ingon man ka ngayawanon ang tao nga nagampo ta sa Dios pero nagatubang siya sa larawan. Ingon man ka ngayawanon. Ako pangutana, baligduhan Ako pangutana, ganiha. Nagluhod jud ka atubangan sa San Vicente Ferrer, nag-action-action ka dire. Yawanon basag ka. Sunod, mo ni. Ingon man ka ngayawanon na nabuhat. Nabuhat ba ang yawa nga nagatubang sa San Vicente Ferrer sa Rebulto? Isit Ay, taga. Ako po natin mani, yawanon man ka na nabuhat. Na ba tayo mabasa sa Biblia nga ang yawa nagluhod at ubang ni San Vicente Ferrer? O, kaya yawanon na nabuhat. Nabuhat pag yawa na. Ang kita to gibuhat ganina, set of example lang to nga ayaw pagbuhat og luhod ana kay walo na siya. Dili na siya iya sa Dios. Ang Dios espiritu ug ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu sa kamaturan. Mateo 6 panirado sa imong pultahan sa diha matulwana pagampo sa imong amahan nga dili makita diha sa tago. Wala nagingon nga magatubang kag ribulto or birhen. Nya ako pangutana na to ikaduha. Ingon man ka yawanon kung nagatubang diha sa imahe. Mabasa ba mo sa Biblia nga ang yawa gibuhat na kayo noon man ka nagabuhat ato pag gibuhat na siya wa mabasa ba nimo sa Bible? Nagluhod magkaka. Siba, ikaw ang ipangutana ang yawa ako. Yawan noon ba nagabuhat yung kayawan ko nagabuhat ato pag gibuhat na siya wa ang pagluhod at tubangan ni San Vicente Ferrer. Mabasa ba sa Biblia nga gibuhat na siya wa? Gibuhat sa mga tao. Kaya basta, adi ang yawa akong ipuan. Okay. Ipunto. Ipanayatang ka nga yawan noon yung nabuhat. Sa ato ba ang yawa nagbuhat, ani? Nagbuhat. Oh, nagbuhat ka ron. Asa mabasa sa Biblia nga ang yawa nagbuhat. Ato, Okay. Proceed with the question. Kundi ang answer. Proceed pagutana. Irresponsible ba? Yung kayawan ko ni nga buhat, itandok ka. Sa ato pag gibuhat ni yawa. Karon mabasa ba nimo sa Bible nga ang yawa nagbuhat ani nagatubang sa San Vicente Ferrer? Gibuhat. Asa mabasa? Iparayag na 20. Yawa ha, nagatubang sa San Vicente Ferrer. Tawa. Iparayag na 20. Ah. Eh, Okay, atong basahon. Okay. Atong basahon sa pinadayan 9:20. Ang uban nga wala mga matay pinaagi sa mga katalagman, wala maginulsol sa ilang daotang binuhatan. Nagpadayon sila sa pagsimba sa mga yawa o mga Diyos-Diyos o ang Diyos-Diyos nga bulawan sa lapi, plata, bato, kahoy nga dili makakita ni makabati ni makalakaw. Kahay man ang yawa ni Simba tubangan ni San Vicente Ferrer. Kanang hoy ako pangutana yawan on magkat ni siya nga buhat kanang magluhod ka atubangan ni San Vicente Ferrer yawan on. Sa magibuhat na siya wa. Asay bersikulo nimo nga gibuhat na siya wa. Ison. Makita ka na diha sa 9:20 nga gasimba ang mga tao. Di ang yawa kay ni Simba. Palimo ka magsimba sa yawa kung magluhod ka ni imong ribulto. O na gamita imong konsido komon. Ako nga ro Ayaw ilajig-lajig or gamita ang filosofiya nga giingon sa Kolosas 2:8 nga pagbantay kamo sa mga filosofiya nga dili iya nga pagtulunan diha ni Kristo. Sabta ang context diha sa giparehag 9:20 nga mga yawa na nagpadayon sa pagsimba diha sa ribulto nga binuhat sa kamot sa tawo, bulawan, plata o pato nga dili makakita. Okay. Last na rin ako ni Brother Tigay. Hangin Okay, ako nga mo mga sa pader. Okay, sige. Oh, klaro, litra por litra man ang akong pangutana. Tumagi sa kong litra por litra. Kay inyo raman ng muruganan. Ingon ko ganiha, yawan-on ba nga mag-ampo, mag-atubang sa San Vicente Ferrer, yung kayawan-on. Oh. Karon kayawan-on magagibuhat din ni siyawa ang pag-ampo at tubangan sa Vicente Ferrer. Nabay bersikulo nga ang yawa nagluhod at tubangang San Vicente Ferrer. Imo na nang giangkon, nagibuhat na siyawa. Nalagay giparehag ni May mabasa San Vicente Ferrer. Kung ikaw magluhod ka ana. Di ba nabay mabasa San Vicente Ferrer? Yawa magani. Di ba nabay? Okay, Yawa ka nagluhod ka sa tubangan. Okay, so enough for the answer. The question calls for a specific answer. And the answer, pareho mo na? Pagutan na, okay? Okay, our procedure, an answer is generic on the part of Archie. Now, Reverend Father Darwin Gitgano, muhatag og tubag on the same question. Di lahi niya ba? Sige lang, for comparative. No? Okay. For comparative, para ma-balance sa tanang katawhan nga naminaw. The same question. Yawanon ba pag-ampo sa Dios nagatubang ni San Vicente? O niya, unsay remarks ni Father Darwin Gitgano sa tubag ni Brad Archie sa Revelation chapter 9 verse 20 for clarification. Hindi na may pangutanan ko, Father. Lahi Yes, sige na lang. For purposes na maaninaw sa tanang katawhan. Ikaw.
Gusto ta ko mangutan ng Father nga Pre, akong don't gusto. worry, tagaan pag panahon ng kapangautanan ni Padre. What? Di gusto ko na ko lang pangutan ng Father about sa ginawa Okay, okay. nila. Oh. Father, gusto lang ko ngagikan yun si Bung Father ba kay kani kong debatin yung ganiha god dunay mo pabarog, dunay mo bungkag. Ang iyang ni pabarog ganiha, akong pangutana. Oh. Siya may nipabarog niya, ikaw may mubungkag. Kaya alam sa mga naminaw debate ba, ako pangutana ng Father ba, doon na ba angay bungkagon si Father o naa ba siya niya pabarog? Okay, salamat kayo. Nihini lagi. Hello. Paong kayo nabasa. Paundangon na ta. Background. Marang na kuan dia. So, salamat. Hello, mic test. Hello. Ano balik na? Hello, mic test. Hello. Ano balik? Ang iyo ko, isugot man sila. Okay, salamat kayo. So, sa akong gikingon, Brad, nga wa ka pabarog to pinangga nga isuon, pero sa di lang aton lang pong bala nagmabasa ta suwan ron. Timaan ni nga uhaw tang tanan sa kamatuoran. Nga bisag wa ka barog, wa gid kahuman sa question and answer niya nga time, pero lisod man jud nito bungkagon ning kamatuoran nga iyang gisupak-supak, no? Wa kitay mahimo sa pakibatok sa kamatuoran, kundi sa pakigdapik sa kamatuoran. Mo na nga gihurot yun na to nakuwangan pa gani ko sa akong oras. Gano man di ta mahutan. Gano man ni anato ang kamatuoran. Pero ito pinanggang igsunan, nahutan dyan siya pangutana. Nga marag 2 minutes man tong iya. O na nga nakuwangan dyan ko aning dialogo ha. Gusto ko ilang obispo, marag na ilang obispo dire. Kasunod na po, no? Obispo ninyo, Bishop. Ito i-recognize to Bishop Gasco. No? Okay, mau ito tupad. Okay. So ako ngayatag ni Brad. Di magama sa lang tagrol. Pilang ka pangutana ang atong dawaton sa usa ka magmangutana. Usa lang. No. Duha madet. Tulo lang. Tulo. Sige, atong ngayatag ni Pastor Ismael Bahinti. Okay. Mayong hapon ninyong tanan. Ang akong pangutana akong i-address kang Darwin Gano. Amigo magyud na to ni so wala pa ni siya mapare. Ang tod karon. Tulo ka pangutana. Unang pangutana premise. Painting. Ayos sa pa. Premise. Kamong mga Romano Katoliko, perting daghana ang inyong gipangkulitan o larawan nga mga nangamatay na nga balaan matod pa ninyo. Daghan kayo. Unya, si Pedro sa buhat 4:19, nasa itubag, asa may sundon nga matarong. Ang iya ba sa langit nga amahan nga sugo o sa tao? Mata na. Kay naghimo mamagdaghang mga kinulit nga larawan. Sugo ba sa langit ng amahan ang inyong gisunod? Sugo sa tao. Ito ba? Salamat kayo. Dili sa Isaiah 56:5 kategorikal ang question. Sugo ba nga sa langit ng amahan? Sugo sa langit ng amahan. Sugo. Okay. Ako naman itong ibasa ang Exodo 31 nga doon ay higaan niya gahom o mga hiyas sa pagkulit. Ang Ginoo mismo niya na. Paminaw ba? Ito naman. Okay. Di mo rin dibate. Dibate ka rin na may 1 minute. Sa ato basahon na, atong hinayon hindi na tamayo mangutana, maayo sa tamaminaw sa pangutana. Asudlong, andara. Ako nang basahon na, kay sugo pa sa Diyos. Siya mismo ang naghatag og gahom. Atong basahon, wala ka maminaw ganina? Gipili ko si Bezalel ang anak ni Ore, nga anak ni Hur, sa banay ni Juda, gipuno ko siya sa akong gahom. O gihatagan kaalam. So, gigaag gahom, gigaan pa jud kaalam. Dapat jud hiyas sa pagpamuhat bisag unsa. Dili lang ang mga santos ang buhatan. Bisag unsa. Papadayon ta ha. Kinsa nagiuna ni ang Ginoo miingon kang Moses.
Okay. So, ang imo pangutana, Pastor Ito, sayo na kayo. Kung naminaw ka sa akong mga presentation kanina, dili na naangay nimo ipangutana pa. Okay. Objection sa tubag. Kung naminaw pa daw ko. Kung naminaw po ka sa akong pangutana. Objection, Mr. Moderator. Ang pangutana na ko, balik ko na ko. By the way, gisayad ni Reverend Father Darwin, on what part of the Bible, Father Darwin? Exodus. Asa mabasa, Father Darwin? Asa mabasa? Exodus 31 nga Exodus. gipuno jud sa Ginoo sa gahom o gahom o kaalam. Sa Ginoo may naingon ani nang mataana man kanako do na bay gisugo. Do na jud siya gibubuan og mga hiyas, mga talent Pastor Inti. So sa pangutana nimo naa ba? Akong ibasa na. Okay, objection lang gamay, Mr. Moderator. Exodus 31. Ato na ito na dumog, Mr. Moderator. Objection lang maulit. Ang pangutana na ko, kay nagkulit mamugdaghang mga larawan sa nangamatay nga bala ang tao. Wala ang isyu, ha? Sa nangamatay nga bala ang tao. Ay kung taga na kirubin, kay di na nangamatay ang kirubin. Nangutana ko karon, very specific. Very specific. Sundan ka kanan yung versikulo ikaw may duman ako. Kapag ako, daghan mamugit pangkulitan sa mga nangamatay nga bala ang tao. Daghan kayo, nakagatos, nakalibo. Apanutan na, sugo ba sa langit ng amahan nga ang inyong pagkulit nga itong nangamatay o sugo sa tao? Ang imong tubag, si Bisalel, wag gigihimo, rabag kinulit si Bisalel kasi ko sa kabok, nga namatay ang balaan niya kikulitan. Nga mga nangamatay, wala. Ay, siya na, hindi na kapasan. Tubag akong pangutan na. Sugo ba sa kanong nangamatay mga balaang tao? Tubag ka. So, okay. Ay, okay na ka, maminaw na ka. Okay. Ako malikon ning darap kuriya ko ni pabalandungan mo na itubag sa pangutana di na siya modawat. No? Ang Ginoo mingon kang Moses. Wa mingon ni si Father Darwin ingon ni Moses. Gipili ko si Bezalel ang anak ni Ori, ang anak ni Hur sa banay ni Juda. Gipuno ko siya sa akong gahong og yatagag kaalam og hiyas sa pagpamuhat bisag unsa. Bisag unsa. Wala ka, ubi naman. Bisag unsa. Padayon to sa size. Kung aron, makahatag kaniyang gipili ko usab si Opo Liab, ang anak. Napay lain gipili sa Ginoo. Ang anak na lalaki ni Ahisamak. Sa banay ni Dan, yatagan kong katakos, ang kahanas, ang mga trabahador. Aron buhaton nila ang tanang butang, nga gisuko ko kanimo. So, ang talent nini ang pagkulit man. So bisan unsa man ba enter? So buhi o patay, bisan unsa man. Dili man sa term nga bisan unsa. Sa pagpamuhat o bisan unsa. Pwede buhi, pwede patay. Pwede Okay, ganun kaya pagkulit. Sa gihapon, ang akong pangutana, kanang mga nangamatay. Gigamit man ka anak. Gigamit man ka Christian. Follow Christian. Si Bezalel. Follow up Si Bezalel, ha? Batay. Follow Christian. Audience, listen audience. Gigamit man ka itong Bezalel. Tipo, Rabyan pa na ito tanan. Old Testament to New Testament. Naabay, gisugo sa langit ng amahan. Nga kulitan. Naabay. Naabay na kulitan nga mga nangamatay nga balaang tao. Kaya, nagkikulitan, unya, sumala sa prakta sa Katoliko, ilang ipasidunggan, kirudan, nangamatay bala ang tao. Naa, wala. Salamat kayo, Pastor Inti. Binaa ba, wala. Ito pang kanina. Yan naan dyan. Iwagi, ang tumangon niya. Ang panutangin sa ako, nangamatay. Ang sakay. Yes, okay. Palihog ko ko o katras gamay sa mga tao. Wala bitaw iwan. Gamay lang ha. Palihog ko gamay atras. Okay. So, padayon. So, anita sa tubag, no? Naaba, naakayo, nihatag dyan ang Ginoo specific na talent, no? Sa pagkulit, sa bisan, unsa. Mabuhi man nagpatay, basta ipakulit. Ang dunay gasa sa pagkulit,
digasahan na gahumna gikan sa Ginoo. Mo na nasulat diri sa Biblia. Mo na bisan unsa man. So apil. Pwede ikaw mabuhi pa, pwede sa ang patay. Wa man yun ning ayaw i-apil ng patay na mo. Kay bisan unsa. Unsa man ang term bisan unsa tanan? Okay, balik. Ayaw na rin pagtupag ako pangutana. Okay? Ano akong pangutana? Sige, Mosaic 20 versikulo. Unsang versikulo ha? Kanaay nakulitan. Kanain mo ha? Pagkulit pa. Ako karon mga kanong versikulo. Kanaay nakulitan nga balaang tao nga sugo sa langit ng amahan nga nangamatay na. Salamat. Nag-aangkal ka example. Si Abraham, si Isaac, si Jacob, niyan mga si Mose. Kana lang kay mga dagko man ang mga tao. Naabagay ikahatag na teksto nga nakulitan sila sugod sa sugo sa langit ng amahan. Naa wala. Tubag. Okay, salamat kaayo. Si naa ba wala. Ganina na kada gitubag na, di lang kamo daw. Sige, ihatag ang versikulo sa imong naa. Oh. Naa. Mo na nga. Balik ka punta sa teksto. Kung sabi na yung ibasa, di na teksto. Di ayaw tubag ako pangutana. Iyo. Ayaw ko balik-balik na kaya ko ba. Iopsa. Kay ato pinangga ng suon. Agresibo kayo. No? Okay. Mo dawat. Ali. Wait, ikay tubag dito. Paminaw lang. Okay. Kumusta, brother ng kailan? Anong di mo sa musukol ako dibate? Sige. Hello. Kahit nagmatog anak ko yung Sige, sisipan ng ay. Dito! Okay. Hello. Sir, excuse me. I-surrender man si Terwin kay magsigas Sige, ko balik itong sa Hold on. Okay. Ang pangutana sa atong igsuot, Pastor, fully answered ni Reverend Father Darwin Gigano. And then, mikulikot siya, so that, with due respect, ayan na lang gihatag ang tubag ngadto sa atong igsuot ng Catholic Faith Defender, Sisiboy. Proceed. Okay. Tubag, litra po litra. Na, di kulitan. Patay na. balik ko na ko pangutana ha. Oh. Sugo kaya ha. Sugo ang langit ng amahan nga balaang tao nga nangamatay nga kulitan sila. Oo. Kulitan ha? Kulitan o niya uban sa inyong practice na magluhod o tubangan sa Pinoy. Okay. Sige, Rasa. Isaiah 56:5. I will give them in my house, to the eunuchs, katong mga nagbantay sa iyang kasubuan. Matod pa, and within my wall, a monument, and a name greater than sons and daughters. Kadto kunong nagbantay sa kasubuan sa Ginoo, pabuhatan niya monumento diha sa bungbong siyang templo. Sumala sa Isaiah 56:11. Okay. Ang utana, unsang tuiga si Isaiah nagsuot ani? Si Isaiah nagsuwat niini wala pa si Kristo mataw. Mangutana ko, naa pa kay buhay atong iyang gipulitan karon? Ibalik nato ang buhay Paulos na patay. Patay na gani mga apostoles. Kamu kaning Joshua ti Isaiah. Kanina sa punto, di man po. Okay, doon na pa ba ilahin ng mga tanong? Ang little questions? Last question na lang. Last question. Ipasa na lang sila. Last question na lang. Okay, another nga mga tanong. Ihatag sa lito. Tagtulo. Okay, agato ang igsoon, kanhi leader sa Jehovah's Witness, mao ni pinaka-great leader sa Jehovah's Witness sa Pilipinas o tibuok kalibutan. And now, the number one puli ni Socrates Fernandez, si Brad Paul Alima from Cebu to Bohol. Question. Thank you, Mr. Moderator. I have at least two healthy questions. One for Pastor Aguides
Another one to Father David Yakiano. As Protestant leader before, Atong gihangyo ang atungodin sa pagpaminaw. Kaya mangutana karon usa ka kanhi great leader sa Jehovah's Witness, usa ka pastor. Ug karon nahimo ng great Catholic faith defender. Iyang i-address kadto ni Reverend Father Darwin Tigano o another question iyang i-address kadto sa tuwing suon na karon na labihang kakalma si Brother Arnaides. Proceed with the question. okay, once again, thank you, Mr. Moderator. Mr. Moderator, ako siguro ang pinakalabing makasabot ni Pastor Arnaides. Why? Because na ako sa ila since birth. I underwent special studies in the field of argumentation and debate in order to attack and destroy the Catholic Church and its teaching. Kaya ako nailag sa gitawag theological partiality. I-inject sa among utok ang gitawag preconceived idea. Mo na makasabot ko kang Pastor Archie Arnaides. Mo na akong premise. Pero Pastor Arnaides, niabot ang time nga akong gi-open akong huna-huna. O i-studyhan ako ang fullness of truth. O mo na mihatod ka nako nga dili ko mahimong bias agin sa simbahan nga akong gihandog at takihon sa akong 15 ka tuig nga pagkapastor. Akong pangutana mauni. Kung ang Holy Spirit mauna ang mugahom sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing, ng imong hatred, mapulihan o pagkigugma, o ang imong pagkabayas agin sa simbahang Katoliko, mapulihan o open-minded nga huna-huna. Ang pangutana, Pastor Arnaides, i-allow ba nimo ang gahom sa Espiritu Santo nga mubag-o sa imong kinabuhi? Yes or no? I think sa simple nga pangutana, no? Alaw ko sa Holy Spirit nga ipasulod na ako nga mabag-o ko. Ibago na ko sa Holy Spirit. Kaya sa una, kung wapa ko pag-uha, ang sinapayot ako ng batog kahoy nga ilad. Dito sa Simala Exoon, 2003, 2003, sutin na ko nag-training ko, Pilpiskaw. At may magsimba, gamay pa na kayo, ikanik anak ama. Gingon sa pare nga, nagbilag ko si Maria. Unya, ang bukang bibig sa pare, nga, kinahanglan si Maria o dako kay nga palasyo. Unya, mag-ayo ni siya. Behave, audience. O mga masakiton. Kana nigsoon si Tanaw ato si kani mi padulan kinaay cordon area. Nga naghilak ko no pero kami wa gyud naghilak. Unya mga tao mga keksunan nagkuan sa ilang ginegosyo ba gikuan nila mga uwing, mga sinina, sa mga panyo, bisa kung saan na lang ba. Lakton mga istorya eksoon. Ang mga tao nga nagkikiang no ilang diverton sa ilang psychology nga naayo na ka lakaw sige lakaw. Unya ilang ipabilin karon kay pamaligya man. Ning balik di nagkagubot. Wala eksoon nga diha sa Simala Eksoon. Walay milagro diha. Ang Ginoo naghatag na to kay ibol siya na muhatag sa tanang butang sa tanan nga kinahanglan. Yun sa pagbago, 7 ka kaso. 3 ka buo, kadisgrasya nga nitabo na ko, ikatulo buak akong ulo. Kaduha na piso, dugaban kaduha. Nabuang for 2 years. Nariha iksoon. Nahimong 6 months. Girestore niya akong pamilya tungod kay nagsampit ko sa Ginoo nga dili makita igsoon. Ang iyang bisyon sa kuha nga isulti sa mga tao nga ang akong ikadang sugo o akong ikaw pat nga sugo gilangkat o giusog kini sa mga Romano pagano nga Katoliko nga pagtuluan. Naunta ang pagsimba usa ka adlaw pero ilang gibuhat matag adlaw Lord's Day aron ilang pahimuslan ang mga haguka o walay baruganan, walay pagbasa nga mga inosente nga mga Pilipino mga kaigsunan. Okay, 1 minute. So, mao na isang gipag-o sa kinabuhi. Okay, thank you. Ang espiritu ng Igsoon, gugma ni siya. Kaya dito masugot nga ang akong ginikanan, maadto sa impirno, kung mapagpadayon siya, Okay. kapag sa bato. Enough. So, next question. Okay, thank you, Pastor Arnaides. My final question I would like to address to Reverend Father David Yakiano.
Father Darwin, kani adto na ilad ko sa gitawag zoological partiality. O tungod kay sirado ako una-una, i-attack na ko ang simbahang Katoliko tungod sa akong pagkabayas. Ako pangutana ko ulit. Unsaon man nato paghandol ang mga protestante nga dunay ingon niini nga mga preconceived idea. Unsa man ang atong himuon nga misyon para nila nga the more nga makasabot sila sa simbahang Katoliko, gawas niini atong gihimo nga dayugo sa pagtuo, unsa pa man nga mga avenue nga ato silang makiter nga in healthy way atong mapasabot kanila ang sila simbahan aron nga sila mohilom ni anang ila mga bias kay mao kini akong pagbati kaniadto sa 15 ka tuig nga nailad ko sa zoological partiality. Gawas ni ining dialogo sa pagtuo, market preaching, unsa man ang lain pag-abenyo nga pwede nato ihatag nila nga healthy nga pamaagi nga makasabot sila guided sa Holy Spirit aron nga makuha ang biases o makuha ang itawag preconceived idea nga gi-inject na namo sa protestante. Saan ka nibuta? So, okay, good. Kaya huwag na yung nagpabuto. Salamat kay Brad Paul. Ninot kay pagtanan Brad Paul. Usap pa dyan atong buhaton. Usap pa dyan itong mga buhaton. Dili lang kining dialogue sa pagtuo, sa pagpaminaw. Dagan po kayo tag-angay buhaton. Kaya honestly, naay usa ka ministro akong ikomedyahan. Theologically, convinced na siya sa simbahan. Pero financially, dili. Kay kung balik ko sila, labi ng pastor ka, o niya, wag kay nakay college nga anak, financially, wag sila'y manawat. Ako na isulti na nako, dili tanan po. Gawas lang ni Pastor Archie, kaya nagtabon man siyang mata. Kasi pag nagtabon ka, magadungog yapong ka. Kung nagaingon siya nga kung ako ina siya nga, pastor, na ako'y plano, niya, theologically convinced naman ka sa simbahan. Nga, tinukod yun ni Kristo, kanahin mo tinukod ng magtao. Kung ang tinukod ng tao, tinuod, para nimo, samot na ng tinukod ni Kristo. Di ba? Muna nga, ang mga elementary pastor, nakasabot na, kung sa katinuod, ang kamatuoran, theologically, di, convinced na ka. Pero financially, di ka convinced. Muna ako, sige, kumidyahan lang. Ako, sige nan nga, ako di i-suggest sa mong mahal niyo, bispo, pastor, nga i-subsidize mo. Wagwali mo dito sa parokya, i-subsidize mo. Isa nga, hinduta na padiroy, kanus ang puna mahitabo. So doon na ipipila ka pastor di nun tanan, na financial reason ang pagpabili nila sa tinuhuan nga tinukod og tao. Wala nga, dagan po. Hello, Mike Tess. So, dagan patag buhatonon jud kay ato murag tayo kay pagkabana sa ilaha mo na nga ato jud nga dugangan pa ato pastoral nga charity labi na sa ato mga pinangga na igsoon dili lang sa binayluay o katarungan kundi doon na po tayo pastoral charity para sa ilaha kay mao man ay iya man po to dili po tanan noon pero iya to nga experience mo na nga indot nga masuportahan na to sila pinaagi ni anak kay luoy man sila iningon ko siya nako nga kanus-an po na matuman ang imong suggestion pa din nagduda yung kabalhinon na ba theologically convinced na sila financially dili lang sila convinced nga magmasaylo sila kabalhaban mas maayo man kay istorya ra niya
Jutay lang kini, kuhaan pa gayon. Nga dapat 10% ni Pastor Darwin, hutlay, no? Nga katong wa mo hatag og 10%, nagyawat mo! Pag-unsensyaho dyan ang mga tao ba? Naran, Pastor Hutlay? Oh, common sense. Dara, common sense. Okay. Salamat, Brad Paul. Okay, so doon ay pangutana paila sa imong kaugalingon. Nagadiin. Mayong gabi kinatuntanan mga kagsunan. Magpaila-ila din ko sa inyo ha. Relax na mo kay paila-ila naman eh. Sa kang brother Darwin Gidgano po, may gabi kanimo diha, sir. Would you speak sa inyo ha, magpader jud mo, pero kami kay ang pagtuo na to kay na base mo po Biblia nag-ingon nga ay pader, that's why nga walang katawan dyan. Halagi kay kansaw man atong ilbasan. Magpaila-ila lang ko, sir. Sir, magpaila-ila lang ko. Ako tong imong gi-replyan nga anhig buhol bro. O niya, murag ato ra ko upat ka adlaw dili. Dayon upat ka adlaw ko dili dayon nagbuhat ko. Brad lang, Brad. Brad, okay. Ayun ang surface. Okay, Brad, okay. Okay. Ning anhi ko dire, mga upat na kadlaw, nagpaabot ko sa communication kay ag-propose, naaman tayo proposal nga asking for dialogue. Kung mo nang nagpaila-ila ko kay gusto na ko nga unsa inyong plano, dire ba na ko i-propose o dito sa formal nga area. Sunod adlaw lang bro, coordinate lang ni Brad Kaloy. Pangutana sa lang ron. Maura na akong pangutana o pagpaila-ila at least nga ma-appreciate ninyo nga ning ari ko para bukin nun ko. Maura na. Salamat. Pastor. Salamat. Maura to ako ang pagpakita ninyo today. Ansay pangutana sa liog, pangutana. Kay mo gipabot na. wala may pangutana, tingbo na nga ko sa panahon anay debate. Coordinate lang ni Brad Kaloy. So, both mo pasabot nga doon na ka-challenge for a debate. Okay? Sabot mo. Mangutana ko. Okay. Mangutana sa. Okay. Kini ako Okay, doon na ipangutana si Brad Archie. Okay. Okay, so kini ako mangutana lang na clarification kung unsa ka tinuod base sa akong intelligence report. Unsa ka tinuod? Brother Darwin Gidgano, paring sa Romano Katoliko, na ang November 1 o November 2, inyong incentives. Tinuod ni Dili. O 13-month pay. Tinuod Dili. Tinuod mo, Dili. One lang. Wala ko napanan. So Dili tinuod. Dili tinuod. So ang income niya sa kalag sa mga patay, ato sa... Ako ito ba? Okay. Hiling mo ng chismis. Asa na dyan para na sa simbahan. Para na sa simbahan. Para bayad sa kurente, bayad sa mga tao nga nagtrabaho din. Pabino sa ay sa lagi tabi kung magtabi ko. Muna atong isula sa mga tao nga nagalagad o para sa to diocese. Sakit na tibukan, masakit ang pare, manay kuhaan na to. Nya napoy gitukod na to nga sentro nga tong kuan pa para sa ato diocese. Dili na para sa pare, para na sa diocese. Manamingon si Bishop Tumula, take diocese. Ang tanan nga maabot sa simbahan para sa diocese. No? So muna ang kita sa patay. Kaya kita sa Ribulto. Kaya November 1 pala. Nauman naman tag dialogue. Amo na kita may pangutanan. So dili siya mo. Okay. Wala pa mo follow sa order. Kita may pangutanon. Nagbalik. Okay. So, salamat Francis. Ito ba na gimawang pangutanan? Okay, for General Operations. Agatong Presidente sa Catholic Faith Defenders, Brad Kaloy. Ari na po i-address ni Brother Archie. Okay. Brother Archie. Si Brad Archie. Brother Archie, ningon malinis sa Leviticus, Kapitulo 10, versikulo 10, ilho na to ang balaan o dili balaan. Ngan karon, unsa man ang mga butang nga dili balaan o unsa pod ang mga butang nga balaan. Okay, by the way, Leviticus, Kapitulo 10, versikulo 10. Leviticus 10. Okay. Para maklaro na to nga ma-identify na to unsa ang dili balaan o ang balaan. Sige. Okay.
ang mga butang nga dili balaan kini mga ribulto. Dili na balaan. Biblia balaan. Dokumento sa kasal balaan. Dokumento sa mga patigyuta. O balaan na siya. Pero Okay. balaan. Karon, haluap. Balaan ni ang patay man siminto man Akong pangutana. Unsay makababalaan sa usa ka butang? Kung mamatay na ang usa ka tawo mag-eksunan nga Ay sa, unsay makababalaan sa usa ka butang? Kung mamatay na ang usa ka tawo Ayaw ko iskutin na mamatay kay ngano man. Unsay makababalaan sa usa ka butang nga mahimo ni siyang balaan? Usa lagi tabuangan imong balaan inyo ra man ang kon sa inyo na nga Ay sa, balaan. nas Biblia basaha, Biblia nga mahimo siyang balaan ining butang ha. Basaha. Wa ka kabasa sa Biblia? Basaha lang. Uy, wala ka kabasa. Wala ka rin basahan. Ay, mao ni bagat. Ano yung balaan man na? Mao ni bagat. Usa lagi, giunsa man ang usa ka butang nga mahimong balaan. Ang ako pangutana, sumala sa Biblia, asa basahan nga mahimong balaan. Basaha ka na eh. No, ako may nagay-basa nito, ako may nagay-basa. Asa may libro? Assignment din mo na, assignment. Hindi mo na balaan. Ako'y tubag, brother. Ako'y tubag, ha? Ay, sa. Balik ka rin, brother. Ang matubag, masay ngalan o Darwin, no? Darwin, sakay ni brother. Darwin Gotlay. Ako tayo matubag si pangutana, brother ba? Akong tubag sa unang Pedro 1:6, ang butang dili mabalaan. Kita ang mabalaan. Piningon ang unang Pedro 1:16, pagbalaan kamo, kinsam ng kamo, butang din na, kita na. So, natubag imong pangutana, brother. Kanang lisod na pangutana. Okay. Kanang lisod ba? Ang unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 16, Say na mo ta. mahimot ang balaan. Kita Kita kita. tanan nakasasaman sumala sa Roma 6:23. Balaan ba ang tao ang tanang tao nakasaman? Di suko kaning no, kita. So Akong gibutang bro. yung balaan. Akong gibutang bro. Ang usa ka Okay. Ilihon ninyo ang balaan o ang dili balaan. Mao man ay kalanginan. Nya karon nahimo ta nga si Kristo nagwali, ngayon siya pagpaningkamot kamo nga mahimong balaan kay ako balaan man. Pero ang atong giskutan unsa ang paagi nga ang butang mahimong balaan? Dili di kita repiratos butang. Kanadeng ningon siya. Kining Biblia balaan. Tao din na. Tao din na. Ningon si ang Biblia. Kita ko na ang Biblia. Tao din ang Biblia. Mo ni problema dia. Ay sa madugay tani. Ningon si Padre. Sige. Okay.